sa labing tanghalan, manunubos sa tanan na katawhan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Magasimba sa iyong balaanan, ikatubos sa kamatayon, labing at kinabuhing balay katapusan. Jesus, mahal ka sa kinabuhi ko. Jesus, mahal ka sa kasing-kasing ko. Ang tanan ko po'y gabayaw sa pagkait magasayaw. Kay ikaw akong hari, ikaw ang akong Diyos. Manunubos sa tanan na katawhan, awit ang pasalamat sa isang pagdaig, ikaw pasidunggan. Ang unang mga binuhat, magasimba sa iyong balaanan, ikatubos sa kamatayon, labing at kinabuhing balay katapusan. Jesus, mahal ka sa kinabuhi ko. Jesus, mahal ka sa kasing-kasing ko. Ang tanan-awit, mag-aawit, sa pagmaya, magasinggit. Kay ikaw ang hari, ikaw ang aming Diyos. Jesus, maghari ka sa tanan nga katawhan. Jesus, maghari ka sa tanang kanasuran. Jesus, maghari ka sa tibuok kalibutan. Kay ikaw lang ang kasidunggan, itukoy ang imong ngalan. Kay ikaw walang hari, ikaw ang among Diyos. Kay ikaw walang hari, ikaw ang among Diyos. Kay ikaw walang hari, ikaw ang among Diyos. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Ang
Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios linuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tinuod, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga ikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Butang mahanaw sa laman. Bayong hapon sa tanan ng Igsoon. Ang magpapiling ang Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamayo o pagatiman. Bisan pa man sa panahon, kanunay gyud nga naga ulan-ulan Igsoon ang atong panahon. nga ako Nang atong pasalamatan ang Ginoo bisan pa man ini nga kahimtang kay mao na maginiiya nga dagan sa kapanahonan. Bisan pa man sa atong paglakaw sa kadalanan, doble usab nga haping, doble usab ang may katapusan. panayos Ginoo o panabang Mahanaw ang proteksyonan ta sa tanan ako nga mga lakaw. Siya maguna ka nato magulay amping nga siya pagkamayo o bigyo ta sa ligway sa bisan unsa man kahalakman mga disgrasya man bisan pa man sa tibuok natong kinabuhi. Talaga na Ginoo ang atong oras alauna 34. Medyo maulanon kanunay ang panahon apan atong pasalamatan ang Ginoo ni ang sa siya ra magyud ang nahibalo na sayon sa kahintang og dagan sa panahon nga sa ako tibok kalibutan. sa trono mo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong estisyon manager Reverend Gideon Cadilario, sa ngalan usab sa atong general estisyon Sa manager Reverend Kim Ryan Bakasaon, yan usab ang inyong ubos nga alagad, sa ubos nga amigo, ubos nga higala sa social media o sa FM radio sa inyong mga radio stage. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa labaw sa tanan sa kanunay nga nagasunod ni ato nga programa dinhi sa kahanginan. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsunan sa makausapa mayong hapon kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, labi na sa laing mga nasod sa tanan kayo nga mga OFW o sa tanan nga naningpalan sa laing mga nasod. Ang Diyos magagban, ang Diyos magapanalangin, ang Diyos magaproteksyon o paggabantay sa tanang panahon sa inyong mga pinakon. Dalay ko ng Ginoo sa mga usapa, may hapon ka natong tanan sa tanan nga nagawat sa Facebook Live. Ang inyong mga kahaponon, ang Ginoo magapanalangin o sa tanan nga mga view o mo-share meaning atong mga programa. Way unong way buwas ang among pagpasalamat sa tanan nga mga follower listener sa Shine FM 95.3. Ikan kayo din sa Balot para kayo sa tuninyo at Tanay City, Exxon. At pasalamatan ang Ginoo sa pribilehiyo kaya kayo na ngayon yatag na nato. Muna ka sa matag adlaw, sa matag oras, matag minuto nga atong gigamit, ang ayan kayo ang Ginoo pasalamatan. Tungod kay siya ang maluluyon, siya ang mahigugmaon, siya usab ang taga-supply sa bisan kung sa imong panginahanglan. Salamat sa Dios ang ato karon nga pangatunan, ang ato nga topic karon mga igsoon maluluyon. Mao nga gikinahanglan wa magoy-lain na pinaka maluluyon dinis kalibutan ang Dios ra gyud. Ang tao igsoon dunay limitasyon. Tingali maluoy termiro, ikaduha dili, ikatulo maluoy, ikatulo ikaupat dili na si una nga atras abante ang tao gawas ko ang tao nakasabot sa pulong sa Ginoo. Ay ang imong kinaiya
Sama yun ang sa kinaya sa Ginoo. Kanunay lang yun na maluluyon sa iya bisita tao. Tungod kay marilit man niya, kinsa man ta ato banang sa Ginoo. Ikinahanglan ato masabtan, ato masayran kung unsay papel nato dinhi sa kalibutan. Kay ikaw kung ako hindi ka ka-relate, hindi ka kasabot sa imong trabaho, sa akong trabaho, kay mahimo ra gyud magarboso sa tibuok kalibutan. Mao nga kay kung kinsa man ta kaniadto, hangtod karon mao ra gyapon kun mahimo. Tungod kay dunay mga katawhan sa tibuok kalibutan nga mausab ang dagan sa panahon, mausab man usab ang dagan sa batasan. Hinumdumi mga igsoon ang patago sa kataos kalibutan. Nagkalain-lain makita o batasan o kinaya apan atong panikamutan sa atong kinabuhi na mahisama ang tata sa kinaaya sa langit nun ang Ama na mao ang Diyos. Kaya bisan unsa una to o una ang tanan nga atong nakapkot, ang tanan nga atong nakuplay dinhi kayo sa silong sa kalibutan, gikan magyundis kilo ang bisan unsa pa. Mao nga way rason igsoon kakining tanan nato ni nga ipataas sa tipong kalibutan, sa tipong kalibutan katinigban. Kung dili pabilid ka nga mahimong maluluyon sa uban, ato sa kining hanilagyas mga pag-alpo igsoon, labing kamahanan og may gugmaon ka nga Dios Amahan, at iya sa kinabuhi, at iya sa kusog, at iya sa kininhawa, at iya sa tanang mga butang among naoptan kung naangkon dili sa silong sa langit. Imo lang ang kami ipilan ini tanan Lord Jesus. Imo lang kami nga bitugyanan ni ini o nagulab lamang kami ibig ang among kinabuhi. Na ikaw o Diyos kanunay magapanarbaho, na ikaw o Diyos kanunay magapangliho sa mga kinabuhi Lord Jesus. Nga dinimintap na o kapit sa kapuno, na ikaw ang among mapasalamatan kanunay, ikaw ang among mabayaw, ikaw ang among kanunay, ikaw pasirkarbo sa tibok kalibutan katinigban. Salamat o Diyos sa lain asab na hugna sa among kinabuhi. Nga din among yun nga mamatnunan na kining tanan, wa ko'y bisan usap nga amo akon kining tanan gikan kanila. Wala kami arang nga ipakatako sa tibok kalibutan. Wala kami arang nga ipasigarbo sa tibok kalibutan. Dili ikaw o Diyos Amahan, iangayan namong ikapasigarbo. Salamat o Diyos, initak na ugapit sa kahapon. Bisan pa man sa tibok at sa panimalay, sa tanan namong kaigsunan din sa dapit sa pilitikan, bisan pa man dunay mga buhaton karon nga Biyernes, Lord. Ikaw Amahan, magapanalangin, mag-please sa matang usa. Na din among pagkatunan o among mabati nga ikaw maayo ka namo. Salamat o Diyos, initak na dapit sa kahapon. Bisan pa man dapit sa kangwi o Diyos, kung sa tanan nga naminaw, nagasunod ini maunang tuluban ng programa ng Jesus. Bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, o ba ni Pastora Russell Candelario naman, o ba sa ilang duwag na mga anak. Bisan pa man o Diyos, among general station manager, Reverend Kim Ryan Macasao, Lord. Imong nakita o masairan, kung sa man ang ilang paminamban, labaw sa kanan sa pagmintina sa Saint FM, sa maunang dapit, sa batang tihilo sa kansuban dito. Sa tanan mga DJ sa Saint FM, sa tanan nimong mga anak, labaw sa tanan, ining maunang dapit. Ano na kay mga plano, Amahan? Ikaw kanunay among ituboy, ikaw kanunay among ipanako, ikaw ang among ikapasigar mo sa tibok katiligban, nga maayo ka kanunay sa katapusan. Lord, among ilang wala kami alam mahimo sa mong kabalikaw, na tanan namong mga pagpugin, tanan namong mga panikamo, tanan namong mga plano, amok kayo kining iintrigar na kanino. Salamat o Diyos, iningtag na o dapit sa kapuno. Nabisan pa man sa mga kahimtag sitwasyon na maulawan, apan padayon ka at amping ka na mo. Padayon ka o Diyos, na among ipadako manunay
Salamat Ama sa iyong pagkatinang. Ipanayon ka. Ni ka kanunay sa makasing-kasing. Kanunay kang maghari sa matapos. Kanunay kang magpatigbabaw ang imong upang kaluoy. Lord, iningatap na udapit sa kapunon. Walay laing namong hinuon. Ang among hinuon maunga, ipaambit na mo sa katilingban na maayo pa sa among mga kinabuhi. Salamat o Diyos, magpapaambit sa kapunon. Asamtang ako o Diyos, magpapaambit sa mga kapulong mga mensahe. Na aduna ni katakos Ama, aduna kini kakahog na magapanguha sa matapos ang mga kinabuhi. Sa tanan nga nagasunod dili mao nga programa, bisan pa man sa ilang mga panghinanglan para sa ilang pamilya, padayon ikaw magsuplay niini. Padayon ikaw o Diyos pagpapakamaayo niini sa ilang mga negosyo man, mga sakyanan. Salamat o Diyos sa mga personal na inibiyalan sa tagpo mga butahan at talagsaon na hindi abot silang kinabuhi. Ang pingi sila kanunay sa iyong pagkamahalo. Salamat o Diyos, imong ipadayag ang imong gugma. Ang imo ang pagkamatinunanon niya at matinunanon kanimo, Lord Jesus. Salamat o Diyos, ang pingi ang matapos ang mga kinabuhi. Lawas sa tanan sa ilang mga panginabuhian sa kabukiran, mga pagpangumaman, mga pagpananog, o mga negosyo man. Lord, I declare blessing sa matapusan na walay tulog mga lumalamoy na makadangan ni bisan pa man sa mga negosyo, mga pagpanarbaho man sa mga kaigsunan. Lord, protektado sila sa imong pagkamayo. Padayon na ang pagbantay. Bisan pa man padayon na po giampo man ang kanimo sa umalabot ng mga pinili ay Lord. Iyahi ang matag kasing-kasing. Iyahi ang matagpusan na sa panahon sa pinili ay Lord, na ilang mabutang diya sa maong atalaan sa ilang kasing-kasing ang katawhan mga sinsiro ang mga lagay ng mga Panginoon na adunay insatong baruganan, adunay insatong pinulungan ikan kanimo o labaw sa tanang malikugma o sa katilingban, Lord. Huwag imposible na ang Panginoon na diin ang tanang katawhan o Diyos, imo silang giyahan labaw sa tanan sa ilang mga kamot, Lord Jesus. Bisan pa man sa tibok Pilipinas, Lord, iyahi usapan ang mga presidente. Bisan pa man o Diyos, mga senador, mga congressman, mga gobernador. Bisan pa man sa tanang nga mga mayor, mga barangay captain sa nagalaing barangays. Lord, ako mga pagkampot na kanito. Sa tanan nga mga konsyalis o Diyos, nagpalaglaing mga barangay sa tibok Pilipinas. Ako mga pagkampot na kanito. Doon na sila'y kaakuhan, doon na sila'y obligasyon sa katilingban. Lord, ikaw nakakita sa ilang kinabuhi. Ay mo silang ipahiluna sa mga posisyon aron sa pagtahod o pag-ila o sa ilang mga commitment kita kanimo. Salamat o Diyos, kinitap na udapit sa kapunon. Samtang ako magapaambit sa imong mga pulong, mga mensahe. Lord, way hunong o way puas ang akong pagpasalamat kanimo na ikaw kanunay naguban ka na mo. Nagproteksyon ka, nag-amuma ka, nag-ambing ka kanunay sa mong kinabuhi. Bisan pa man sa tanang mataglakaw sa imong mga anagad, padayon kang nagunani, ikaw nagulahi. Salamat Amahan nini. Tapna karon o Diyos, sa maulanog ng mga panahon, apan padayon ang imong gahoy magalukod ka na mo. Kamag kay naayo ka kanunay o Diyos. Tapna sa kapon, walay lain ang pasalamatan, pinagi lamang sa imong buktong anak, personal, namot naman luluwas ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoong Exoon. Atong oras, alauna 46 na sa kahapon. Atong pagkatunan mga Exoon, dinhi sa Salmo Kapitulo 103, versikulo 8, nga naghisgot, maluluyon kayo ang Ginoo. Nausahay ang tao dinhi sa kalibutan, ang kaluoy sa tao dunay limitasyon. Tingali makatabang man ang imong isikataw, usa, duha, tulo. Sunod ana mga Exoon, doon na ipakapin ng mga pulo. Or primero pa lamang pagtapang si sikataw, naanay palaman ng mga minsayang pulo na makamasakit o makapasilo mismo sa imong personalidad. Or wala pa ka nigihatag Exoon. Apan wa
wa matay mahimo niya na. Ay matakusa ka na to. Dini sa katilingban, nagkalain-lain mangyod ang hanay sa kinabuhi. Apan hinumdumi, kung matinud-anon ka sa matag usa ka makatawhan, ibig bisan ka may pulong nga sakit nga mong ipaabot sa katilingban, dili na nimo kayang buhaton. Tungod kay ang Ginoo maluluyon siya, mahigugmaon siya. Ikinahanglan ang Biblia paningkamutan nato kanunay nya mauni maatong mahimo sa kalibutan nga dili ka makapugong sa kaluoy nga dili pinaspasan, kaluoy nga way pagkapin nga mga sakit nga mga pulong nga moabot sa imong isig katawo. Ang Dios igsoon hinumdumi, Dios siya ug wa nailain pa. Dios siya nga way pagkausap, Dios siya nga way pagkabalhin, kay siya ang Dios kaniadto karon ug sa walay katapusan. Mao nga ninitak na og dapit sa kahapon. Nga atong kapanaminan nga isilsil sa atong alipatakan, isilsil kanunay sa atong una-una ang pagkamaayo o pagkabuutan nga Dios nga maayo siya kanunay. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Arjano Panganiban Belera Disikan ya sa dapit sa Tanay City o sa mga alagad na nagpaambit sa minsay sa Ginoo sa mao nga dapit. Diha sa 97.9 sa FBC Christian Radio Ministry Exxon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi na nagpagamit usab sa mga buluhaton aron ang mga minsay sa Ginoo mukaylap sa nagkalaing-laing dapit sa tibuok kalibutan, sa tibuok mga barangay, sa tibuok ng mga sityo kutob sa maabot usab sa power sa mao nga FM radio ya sa dapit sa bayak sa dapit sa Tanay City. Salamat sa Ginoo dunay sa mga mensahe. Maayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab ya, Pastor. Sa tanan nga mga alagad nga imong mga kaubanan sa station manager sa mao nga 97.9 sa FBC Christian Radio Tanay City, Negros Oriental. Labi na sa 101.3 sa Shine FM sa sitio Kalugtugan, Barangay Sertinia, Malabuyok, Cebu City. At alagsar ko na ito nga ma-hook up tungod kay hindi kayo plain ang wifi connection dire, mukalit lang siya o kawala niya, mukalit lang siya o kabalik, mao nga dili kayo siya mo-continue ang iyang mayong performance tungod tingali sa kalayo, tungod tingali po sa panahon nga ang atong panahon karon sige lang yung kaulan kanunay adlaw ulan ug magabi ulan na siya. Mao nga ni nga na ini mga panahon na ako lang yung gihangyo ang tanan nga mga motorista nga wala magsakay og mga four wheels, even nagsakay og mga four wheels o dunay may mga sakyanan, ang atong dagan gikinahanglan ato gyud nga i-control tungod kay kadalanan naghanagayog na nga mga bunbun o bunsapan nga naa sa mga karsada pinaagi sa mga pagbaha karong mga panahon na ampingan mo sa mga atong kinabuhi. Dili pwede mga kaeksyonan nga magsalita, pastor-pastora na bitaw Ginoo mag-amping kanay mo. O diya ikaw o ako wala mag-amping niini. Dili pwede mga kaeksyonan nga mismo ikaw o ako wala kay buhaton para sa imong kabalingon. Dapat doon na kay buhaton mismo sa imong kabalingon. Kay mahimong patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Mahimong useless ang pagtuo sa katao kung bulag sa iyang mga binuhatan. Doon na kay pagtuo, papanawa kay pagbuhat. Huwag kapuslanan, kining tanan. Dapat na ang kinasya. Dapat ka-partner yun na sa ibuhang kinabuhi. Mahinungdan kung ikaw o ako na kinabuhi pa din sa silong sa kalibutan, dapat imong ika-partner. Kinsa may imong ika-partner.
ang Dios ug ang mga mensahe nga kanunay nagtug-an kanato. Mao nga si Salmista David, wala say laing gipasigir ko sa tibuok kalibutan. Kanunay niyang hinumduman ang mga balaod sa Dios. Iyang hinumduman sa adlaw ug sa gabi. Even si Joshua Exxon. Si Joshua mga kaigsunan, kanunay siyang nagmadaogon sa gera. Kanunay siyang nakabuntog sa mga kaaway kanyadto. Tungod kanunay adlaw ug gabi ang iyang gipamalandungan ug siya kanunay gisaksis sa Dios. Ang kalampusan wala sa imong pagpugi kundi ini tabagan sa Ginoo. Ayaw pagsalig nga bright ka kanunay sa tibuok nga tilingban. Ayaw pagsalig nga genius ka sa makaka-bright ni Dr. Jose Rizal kaniadtong mga panahon. Ayaw pagsalig. Kaya nag-ingon diha sa proverbio o panultihon, ayaw pagsalig sa kaabalingon mo sa labutan, ilhasya kay siya gayon ang magabando sa imong mga liganan. Maunay gidasig sa mata ko sa ya sa panultihon kapitulo 3 versikulo 5 ngadto sa 6 ibin ngadto sa city nagdasig nga ang mao nga minsay sa mata ko sa labaw sa tanan sa mga kamatanunan. Akong mga paghangyo sa tanan nga nag-eskwela karon sa kolehiyo, sa tanan nga nag-eskwela sa mga universities o mga colleges, hinumdumi ayaw ninyo hikalinti ang mga mensahe sa Ginoo na may magtug-an ug mugiya kaninyo sa kalampusan kadaguan sa inyong pag-eskwela. Ayaw pagsalig na kamo genyo sa inyong eskwelahan. Walay laing bright sa tibuok kalibutan ang Dios. Kung ikaw magsalig sa Dios, sigurado kalampusan kadaguan imong ginangmangkon sa ulahing mga adlaw human sa imong mga pag-altos. Hinumdumi ang mga mensahe kanunay na dili nimo mahimong ikalimtan. Makalimtan man ang dunay mga panahon nga dunay malimtan, makalimtan man ka sa imong mga barkada, makalimtan man ka sa imuhang mga hinigugma, papaninumdumi di gyud ka kalimtan sa Ginoo tungod kay maayo siya. Si Salmista David di gyud sa kalimot sa pagkamaayos Ginoo. Ayaw ibutang sa imong kasing-kasing una ang mga butang nga dili maayo nga moabot nimo. Ayaw fokusi ang mga guba nga mga panghitabo o sitwasyon nga niabot sa imong kinabuhi. Kay maunay mo hatag nimo kabugat samtang nagpanginabuhi pata dinhi sa silong sa langit. Kanunay i-focus sa imong una-una nga ang imong atensyon dinhi sa kalibutan tutoki kanunay ang pagkamaayos Ginoo until now and forever mga igsoon. Kaya di ka mapakyas. Kanunay isilsil sa imong alimpatakan ang pagkamaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Ikaw ug ako until now wala pa nato marilit nga maayo ang Ginoo. Gibuhi ta, giproteksyonan ta, giampingan tas Ginoo adlaw man o gabi igsoon. Maungan initak na o dapit sa kahapon. Ingon diri sa Salmo 103 versikulo 8. Nya ang Dios maluluyon apan hinumdumi diha sa katapusan sa itong mensahe karon. Ang Dios lamang nasayod kung kinsay angayan niyang kaluyan o kinsay usab angayan nga taos kalibutan nga dili niya kaluyan. Mo hinungdan dili ta magsalig igsoon. Dili ta kanunay kampante kung wala tay gibuhat para sa Ginoo. Ayaw pagsalig sa imong kinabuhi. Namuingon ka na abi tay Ginoo. Yes, kumusta man? Naaba kay gibuhat para sa Ginoo. Naaba kay gihimo para sa Ginoo. Kung wala kay gibuhat para sa Ginoo, ayaw pangayo panalangin gikas Ginoo. Ginoo dili. Kay wa man ka naghago, wa man ka nagsakripisyo para sa iyang himaya, angayan ka bang mukling? Igsoon paghago usa. Kay sa panahon si Iba o si Adan sanglit sila nakasala, gihinginlan sila sa tanaman sa Eden. O sila nagsugod pagdaro, nagsugod pag-ugman sa kaumahan aron sila makakaon everyday. Dinis kabukiran o kanunay ra kang magyaka.
hadlo kag ulan, wa gyud kay mapupo, wa ko kay itanong isa ko sa kabo kada adlaw. Tinuod dili. Kay naa matas kabukiran na butang. Apan kung ikaw pugihan, dili ka mahimutang bisang nag-ulan kung kaya sa imong pisikal nga bahin, pero dili nimo kaya ang anong imong agwat tahon. Apan kung kaya nimo, maubo na giingon maigsuot kung talagang oo, maraming paraan. Kapag ang tao ay hindi at umayaw, maraming dahilan sapagkat maraming rason ang tao maigsuot. Moingon man mauni mauna, kapoy ang lawas, napoy gibati, isagway gibati, di na ay hinuoy gibati. Gikinahanglan kung unsa may imo ang gibungat sa imong baba, maobi na imong moabot maami ikson. Kung unsa imong gideklarar nga kanunay kang pordoy, kanunay kang way kwarta, kanang imong bulsa kanunay gunang way kwarta. Kung kanunay nimong gideklarar pait pastor pait gyud ang imong kahimtang, kay nganuman wa man ka naka-focus sa imong mga panglantaw sa Dios nga ikaw gibuhi sa iyang pagkamayo. Ang imong gilantaw kanunay man ang kalisod sa kahimtang dinis kalibutan. Ikson, Biblia basaha, Biblia ikinabuhi ang mensahe aron ikaw ug ako magkat-on nga ikaw dili makalimot sa pagkamayos Ginoo. Ingon diri sa Salmo Ekson, ako kining basa. Gikinahanglan ang matag-usa nato maningkamot gyud Ekson. Dili pwede nga si pastor ay maningkamot. Dili lamang si pastora lamay maningkamot. Ay nabitaw silang pastor, nabitaw silang pastora, nabitaw mga elders, nabitaw mga music team, nabitaw si sister, si brother. Suito bitaw na sila. Kumusta man ikaw? Magpabilin na kang kontento sa imong pagpangalagan o diskontento kas mga butang. Usahay ang tao din is kalibutan mga kaigsoon, kanunay lang nag-after sa mga butang, apan wala mag-after, wa mag-agpas sa mga butang nga tuas langit. Unsa man ang mga butang nga tuas langit igsoon, magpundar kag may relasyon sa imong isig ka tao. Gikinahanglan package na sa imong pagpangalagan. Kapartner na igsoon, dapat doon na kay may relasyon sa komunidad. Kaysa ingon, makita kas katilingban, kasaligan kang pagkatao ligdon nga ang ayan ug takos sa tibok kalibutan. Hinumdumi, walay laing giya sa tao. Kung ang tao dili mo dangop sa minsay sa Ginoo, kung ang tao dili mo dangop sa pagkamayos Ginoo, hinumdumi, iyang kaugalingon rang atensyon, iyang kaugalingon kagustuhan o kaayuhan, maurag yun ay gusto niyang bangkon sa tibok kalibutan. Apan hinumdumi, dili o dili ko na magdayon bisan sa tibok kalibutan. Apan ang imong pagkamayo, mao na'y magpabilin nga lamang handugbanan kung mawagtang mata dinis kalibutan. Ingon diri sa Salmo 103 versikulo 8, maluloy-on mahigugmaon ang Ginoo, dili daling masukok o puno sa gugmang way pagduman. Wow! Ikaw o ako, ang imong gugma sa imong isig ka tao, dili ba ni maluluban o kutob lang sa pinulungan, apan ang imong sinultihan sakit pastakong nga budulot ngadto sa imong isig ka tao. Dili ka kaamping og mga pulong. Lami ang pagpasakit sa imong isig ka tao kaysa paghatag og mayong mensahe nga moabot sa katilingban. Hinumdumi igsoon ang matag pulong nga mugula sa imong baba, pwede nang mubalik mismo sa imong kaugalingon. Pwede na nga maunay imong anihon sa ulahing mga anlaw. Dili pwede ipasigarbo nato ang atong katakos dinis kalibutan. Dili nato kanunay i-glorify kung kinsa man ta sa atubangan sa katilingban, kay mubalik ko tati oro ngadto sa pinakalahong na sitwasyon sa kinabuhi. Apan ang Dios hinumdumi, maluluyon o mahigugmaon ang Ginoo. Kung ikaw mahigugmaon o maluluyon ka, na ba kay pilion?
Ang Dios walay gipili. Sa panahon sa ulan, tanan giulanan. Sa panahon sa sitwasyon dinis kalibutan kay wala pa matatuas langit. Dautan og maayo, gihatagan og ulan sa Ginoo. Mao ang prinsipyo sa taos kalibutan. Kung doon na gani kay pilion, ay mong higugmaon lamang. Pagbantay sa rispak na igsoon. Kay bukat na, kay wa na malilong sa mga tao, labaw sa tanan, ngadtos Ginoo. Hello. Unsay giingon dire? Maluluyon og mahigugmaon ang Ginoo. Dili daling masoko og puno sa gugmang. Walay paglupa. Wow. Maluluyon. God is merciful. Mangumusta ko, Exxon. Na ba kay gibuhat karon? Na ba kay gibuhat na intro or introduction sa kaluoy sa uban nga makatabang ka ibin sa katilingban? Hinumdumi mga igsoon, dako kang doon na kay obligasyon dili lamang sa imong mismong kaugalingon. Kay dinhi matas kalibutan nagpuyo karon samtang kita nagpaabot sa pagpadayag ni Jesus. Dili gid pwede igsoon na dili nimo ikauban kanunay ang Ginoo. Dili pwede na sa tanang panahon imo siya kalimtan. Kaysa diha nga dili nimo sa hikalimtan, maluluyon siya og siya mahigugmaon og ang iyang gugma way katapusan. Apan hinumdumi sa katapusan sa tong mensahe nag-ingon diha ang Dios lamang mao'y nahibalo kung kinsay iyang kaluyan. It meaning to say, pwede ang Dios, ikaw ba ang iyang kaluyan o sila ba ang iyang kaluyan? Naalam sa Ginoo ang tanang desisyon. Ayaw pagsalig sa pulong nga ang Dios maluluyon. Kay nag-ingon diha sa katapusan sa itong mensahe karon, ang Dios lamang mo'y nasayod sa angay niyang kaluyan. Pagpantay kay pasig ikaw ug ako usa ni ana nga mahisukamak sa wa dili sa mga kalisod, mga kaigsunan nga dili na unya ta kaluyan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yotratsi, Rambulon Pindoy, Negros Oriental. Labaw sa tanan sa nag-share ning mao nga programa. Sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3. O sa tanan nga mga yo family sa Pindoy, sa tanan nga mga Tratsi, ay labi na dapat diha sa Isabela o Giolnan. Una akong ipasalamatan, congratulations sa tanang mga passer sa mga entrance exam, sa tanang mga colleges. Ayaw na inyo usike, tibor na gikas Ginoo. Ayaw na ninyo usike igsoon. O ako kung ginasig ang mga katawhan o mga estudyante na wala nakapasar sa mga entrance exam aron mo maka-eskwela sa mga universities. Hinumdumi, tunay katuloyan ang Diyos niya na pabuta ang insaktong panahon igsoon na ikaw o ako tagaan sa takong pribileyo. Doon na pa'y katuyuan ang Ginoo. Mao nga ikaw o ako doon ay mga panahon nga ma-failure ka. Doon ay mapanahon nga mapagyas ka sa imong tinguha. Pag-agad sa desisyon sa Diyos. Kay doon na pa'y giandam ang Ginoo nga mas labaw pa sa imuhang giuna-una mga pinangga. Ibin sa kasinatian sa kong kinabuhi until now, gikan sa sinugdanan hangtod karon, dili o di na ko ikalimtan ang pagkamayos Ginoo. Maunay akong giparugan sa kong kinabuhi, inaagi sa walang kasulatan nga mo'y nagtukan, naggiya ka na ko nga mahimutang successful sa career sa akong tinguha, nga mahimot yutang magpalampuso upan ang tapang sa Ginoo. Sa tanang trabaho nga atong nasinatian sa katilingban, ining tanan gikan binis Ginoo. O nasayon ko nga adun na pa'y mas labaw nga trabaho nga ipabuhat ang Ginoo sa inyong upos nga lagad
labaw sa tanan nining mao nga dapit. Mao nga giayo tag training, giayo ta og masin-masin sa mga bulaton para simaya sa Dios. Tungod kay duna pay mas dako nga giandam ang Dios nga trabaho sa tibuok katilingban. Iksoon, kanunay nagdasig ang inyong ubos nga laga. Uban ang tabang sa Ginoo, ang kadaugan, ang kasiguruhan na aragyo sa kamot sa langit ng Amahan. Ayaw panigurua nga kanunay kang nagmadaogon kung ang imong desisyon kanunay mauray matuman, mapakyas ko ka pag-agad sa desisyon sa Dios o paabot ang insaktong higayon na ikaw o ako ihanay sa insaktong kadaugan aron dili ka mahimong maalakansi sa tibuok katilingban. Tinuod din biblikal na ikson. Kung nagtuo kag Biblia, kung nahibalo ka o Ginoo pinaagi sa Biblia, hala ikinabuhi ang Biblia. Ikinabuhi ang mensahe Ginoo kay maunay mo taral sa kadaugan sa imong kinabuhi. Ingon diri mga ekson, sa utso maluluyon o may gugmaon ang Ginoo, dili daling masuko o puno sa ugmang walay pagluban. Kung ikaw matag adlaw kanunay kang masuko o sa kahay imuhang kahimtangsa, dapat igsuon sa kahimtang sa Dios mauni atong paningkamutan. Tanawa na ko ng mga taong masukanon kanunay, dila maguwang magsayo. Kana mga tao nga problemado bisag walay problema, mangitag problema. Kung sa may mahitabo, wa pay klaro mahunong ng gininhawa, kay mangita mag problema. Hello. Pero ang mga Kristohanon nga matinud-anon, bisag kung naay problema, giwala ang problema o tungod kay dunay Ginoo. Amen ba? Niingon ang Dios, ayaw kamo kapalaka, ayaw kamo kaluya, kay ako uban kaninyo. Ayaw kahadlok, ayaw katalong, gamay panon. Iksoon ayaw kahadlok. Nabisan pa man sa imong pagpangalagad, wala kay makita sa katilingban nga wa kay pundasyon, sino man may kaimon ana. Apan ang imong pundasyon na as Ginoo, way makalugpag ana. Ang imong prinsipyo baruganan nga gikan sa Dios, way makapildi ana. Maunay gidasig kanunay ang matag usa. Ingon diri mga eksoon sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 31, ang Ginoo nga atong Dios maluluyon. Wow. Unsa di ay siya? Ang Ginoo nga atong Dios maluluyon. Ang problema magod masayop ang tawo kung kinsay gisimba, tinuod ba kaha nga Dios o dili tinuod nga Dios. Duha ra man gud ang gisimbahon sa taos kalibutan. Mao nga ikaw o ako, duha ra sab ang atong padulngan, impierno sab o langit. Mao nga sa atong kinabuhi dinis kalibutan eksoon, makabaluta sa kahimtang nga paingon sa impierno. Makabaluta sa kahimtang paingon dito sa langit. Kay kung dili ta kahibalo sa duha kadalan unya ang atong subayan, magpaturagas ra man ta. Bisan asar mata magliko-liko. Unsa may kahimtang sa atong pagpangalagad sa kalibutan, di ba atras abante? Kung sasakyanan pa na maigso, nagwabol na ng ligid, wala maalahin diya sa mensahe Ginoo. Ang imong kinabuhi nga pagkakristohanon, o dili gani na maalahin sa mensahe Ginoo, magwabol ang imong pagtuo nga tos Ginoo. Magwabol ang imong pagsalig kaniya. Magwiri-wiri kas kasada. Dugay ni mong wiri-wiri mga ekson, makaligis kag dagkong bato, paingon kas kampo, tekol bang yun ka. Mao nga kanunay kang i-manage ang imong pagpangalagad, pinaagi sa mensahe Ginoo. Kanunay idasig, Lord, mismo ikaw o ako, maoy mo dasig mismo sa imong kaugalingon. Dili pwede nga magulat ka ay nabitaw Ginoo na siguro na unya ako. Wa kay gibuhat. O natagsiluan tama.
nga bisan pa magani ang bayabas nahulog, hapit na nahulog, gaya nga ragyapo. Wa may gibuhat. Kapoy maning kamot nga mo trabaho, kapoy maning lawas magsigir taglubog sa tong balay, labi na karon na perting ulana, ayay, wa gyud kay matanong ug takulan tang pagkataos kabukiran. Tao sa may imong malungag, o sa may imong maibot sa imong kaumahan, kung wa kay iasok kada adlaw, hinumdumi mga igsoon, kung kada adlaw doon na kay usa ka saging everyday, pila ka saging us ka bulan, 30, 31, pag abot pila ka tuig, di nimo mabantayan. Wow, naa kay masanggi, naa kay makuha. Di ba? Apan kung ang imong rason maunang rasona, perting kapuya o pastor, na magukoy gibati, bisag walay gibati, di matud paspasiaw migsud kaaba na kay bisag wa pay gibati, nangandoy og na gibati, bisag wa pay sakit, nangandoy og sakit, bisag wala na pordoy, nangandoy nga mapordoy, di na pordoy. Gideklaran man kanunay ang kalisod. Apan hinumdumi mga igsoon, bisag na atas kalisod, salig nga tos Ginoo, kay siya ang mag-provide sa tanan. Wow! Hinumdumi mga igsoon, walay tao sa katilingban nga makakontrol sa pagkamayos Ginoo. Walay bisan kinsang tao sa tibok kalibutan nga makapugong sa panalangin nga ibuos unya kanimo, pero pangandam mo niya, kumahimo niya kang magarbo igsoon. Mamudagang mga tao ma-failure, mapakyas. Apan hinumdumi, di ka mapakyas kung ang Ginoo kanunay kauban kanimo. Matod pa sa Deuteronomio, kung sa igingon diri maigsoon, ang Ginoo nga atong Dios maluluyon. Maluluyon ba siya igsoon? O kanunay ba nimo gimahayan? O may klaro ning Ginoo ay labi ng mga tao mapakyas, Ginoo na yung mahayan. Nya di gani ka balong mo ampo. Di gani ka balong mo pasalamat kadaganaon. Dili gani ka balong mo alinggat sa pagkamayos Ginoo. Mao pa na itong batasag taras dinis kalibutan? O nagpabungol-bungol at kanunay sa palang kasulatan? Arong gigingan kanira mang pagpabungol-bungol mga igsoon, muabot yun mahimong mabungol. Di ba? Tunay mga tao sa katilingban mga kaigsoon, sabi niyo, bisag na ikwarta may awa. Di wala ikwarta. Bisag na wa. O niya na po'y wa ikwarta. Mayroon pong na wala ikwarta, mayroon pang panaan. Di mo sabot o kainutil. Kay bisig dili kaya, kayahon bisag walay ikakaya. Ana ra magunanga kitang mga Kristohanon, kitang mga tao Kristohanon magdili sa tibuok katilingban. Gikinahanglan ayohon nimo og huna-una ang imong matag desisyon uban ang giyas Ginoo aron ikaw ug ako dili magka problema sa unahan nga imong gilatan. Ano ato ning basahon? Deuteronomio kapitulo 4. Kung sa giingon diri mga igsoon, maayo kayo ang Ginoo. Matod pa diri. Versikulo 31. Ingon diri sa versikulo 31. Kay ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pangutana manggod igsoon, kung kinsa man nga Dios ang imong gialagaran o akong gialagaran. Ikaw ug ako dili kita man tanan ani gipasabtan. Katiling man dili lamang ako magipasabtan na ini, dili lamang ikaw magipasabtan na ini, kutob sa makadungog ni ini, tanan apil ni ini, kay wala man ni gipunto nga tao kung kinsay usa ra ba ka tao ang gipasabtan ni ini, kundi kitang tanan nagpuyo sa kalibutan, kay wa man ta nagpuyo sa Jupiter, wa man ta nagpuyo sa Uranus o sa Neptune o kung sa pa sa Pluto, ang pinakalayo nga planeta sa gitawag og 9 planets of universe. Di ba? Namatas planet of Earth. Ikatulong planeta. Kung sa igingon dire, kay ang Ginoo nga inyong Dios maluluyon, natanawa ra guna.
dili ka mo niya pakyason o laglakon, pero hinumdumi ayaw pagsalig ani ulo nga kanunay. Naningon bitaw to si pastor nga maluluyon ang Ginoo, kunya dili ra magyud siya mulaglag, ayaw pagsalig ana. Kay dinis katapusan sa atong wali karon, nag-ingon diha mga igsoon, siya mo'y magbuot kung kinsay iyang panalanginan o kinsay iyahang silutan. Ayaw kumpiyansa, kay basig usa ikaw o ako ni anak mahimo ko niyang silutan kung ikaw dili makatuman sa iyahang mga sugo ison. Ingon diri, dili ka mo niya pakyason o laglagon, dili niya hikalimtan ang kasabutan nga iyang gipanumpaan uban sa iyang katigulangan. Nakinsa may gipanumpaan ani di si Abraham. Mao nga ang mga kaliwatan ni Abraham, gideklarar dito nga ang mga kaliwatan ni Abraham dunay mahimong mga hari, dunay mahimong mga bantugan sa katilingban. Hello. Nga dunay daghang kairong mga magwawali, mga senador, mga congressman, mga gobernador. Dunay naghupot mga kaigsunon og dakong rangko sa katilingban, mga alagad sa Ginoo. Hinay-hinay na mga igsoon ngang mga lagad sa Ginoo gyatagan nagkatungdanan sa katilingban tungod kay gustos Ginoo ang Pilipinas, mga igsoon, mahinadlokon sa tinuod nga Ginoo. Kay nakita og nasinati sa Dios nga kung walay mga alagad sa Dios nga mubarok sa taliwalas katilingban nga takos og angayan og mahinadlokon sa pulong sa Ginoo, tiorok yun ang Pilipinas. Magpabilin yun ang inosente sa balaod gikan sa Dios. Mo na'y klaro iksoan. Mo nang ikaw o ako dili pwede nga dili ka makaglambikit sa natad sa katilingban, kung dili ikaw o ako yun na kay dakong obligasyon aron matarong ang katilingban inis kalimutan. Ikaw o ako dako kang obligasyon kay human ni ining tanan mga tupang ang matag usa ngadto sa katapusan ug manan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Ray Baldonado. Nga kanunay ta nga mga alagad sa Ginoo, kanunay ta nagtinguha sa kaayuhan. Dili lamang kaayuhan sa atong kaugalingon, kay kung nagtinguha ta sa atong kaugalingon, di na ko mag-usik-usik sa panahon. Di na ko maghago igsoon pagwali sa katilingban aron ikaw ug ako magkat-on kanunay sa mensaheng Ginoo. Igsoon, gitalikdan ako ang profesyon nga akong gieskwelahan dinis kalibutan aron matuman lamang nga ang Dios akong gipadako sa tibok kalibutan. Hinumdumi ang kinaadman sa tao wala sa itsura sa tao kundi nas kasing-kasing, nas commitment sa tao, mga kaigsunan nga magpagamit sa buluhaton sa Dios. Mayano ka man tao sa katilingban, wa man kay ineskwelahan, edukado ka man, profesional ka man, wa man ka nakatungtong sa eskwelahan, hinumdumi atupangan sa Dios kitang tanan level ta sa iyang paglantaw. Ang iyang giulat bulawanon ang imong kasing-kasing, kabalong mo lang tao sa panginahanglan sa tibok katilingban igsoon. Kay ang kasing-kasing sa Dios maluluyon siya, mahigugmaon siya. Wow! Dili siya gusto nga ikaw ug ako magsakripisyo. Dili siya gusto nga ikaw maulipon sa bisan unsang tagway sa kalautan din sa kalibutan. Unsa may nahitabo sa mga katawhan nga naulipon dito sa hari sa panahon ni Paraon, nagpadala siyang alagad nga mao si Moises aron pagsakmit, aron paghawas sa ilang pagkaulipon dito sa maong nga lugar. Ikaw o ako, hinay-hinay na kipakita sa Ginoo
na ang mga lagad sa Ginoo gamiton nining katapusang panahon aron sa pagsakwat sa mga katawhan nga naulipon sa yanang sa kasalanan. Pinaagi sa mga mensahe sa Dios. Mao nga napunda ang mga FM radio sa tibuok kalibutan aron pinaagi niini maabot ang maayong mga balita, maabot ang maayong mensahe gikan sa balang kasulatan. Ikaw ug ako na gigamit sa Ginoo igsoon. Wala nagimate kung unsa man ang imong kagikan, musimos ka man, ordinary ka man, apan dili ka ordinary atubangan sa Ginoo, kay siya ang magiya kanimo, siya ang magkupot kanimo, siya maghatag kanimo kaalam nga wala nahupti sa uban. Igsoon, akong gi-challenge sa mata ko sa hinumdumi papilit kang mapainobsanong sa tibok kalibutan kay ito bugyod ka sa insaktong panahon nini. Paabota igsoon o karon min abota. Ikaw ug ako pangandam kay duna kay dakong trabaho para sa Ginoo. Ayaw ikaulaw ang imong kinabuhi. Ayaw i-underestimate nga wa kay edukasyon. Kung wala makay edukasyon, kung wala makay nahuman, kanunay i-glorify ang Ginoo kay siya mo'y motuboy kanimo, dili ang tao. Salamat sa Ginoo. Matupad diri mga igsoon. Kay ang Ginoo nga inyong Dios maluluyon. Dili kamo niya pakyason o laglagon. Wow. Apan usahay magud ang tao mapakyas mag-uul man, ma-discourage man, doon na dayon mga pangutana, nabi ako gihimo Ginoo, nag-antos biya ako, ayaw, paabuta ang insaktong panahon nga ihatag na nimo igsoon, kaysa diya nga ihatag na sa Ginoo, dinik yun ka, mahimong madihado, kay pinahiluna o pinahimutang ang Dios sa iyang desisyon para nimo. Amen ba? Ingon dili ka mo niya pakyason og laglagon, dili niya hikalintan ang kasabutan nga iyang napanumpaan uban sa iyang katibulangan. Kita may mga henerasyon ni Jacob, kita may henerasyon ni Isaac, kita may henerasyon ni Abraham. Paong ang Dios ni ingon ngadto kang Abraham, timan-i Abraham, ang imo ang sumusunod dunay mahimong hari. Grabe sa. Kung sa manang hari kung sa laing nason mga igsoon, that is Prime Minister, Presidente, Prime Minister. Kung imong tun-an ang Biblia mga kaigsunan, nga mga alagad sa Ginoo kaniadto sa panahong haring Nabucodonosor, si Daniel hinumdumi sa panahon sa paghari ni Dario, si Daniel mo'y pinakataas nga rangkos sa kagingharian. Unya sa pasiaw pa daghan mang mga alipuris na supos. Ayay, nangita magpamaagi kay gusto silang mopulis posisyon ni Daniel. Butang-butangan si Daniel niya kay ikaw ug ako nagsunod kas pulong sa Ginoo, bisag kung saon kag butang-butang ang kamatuoran may mutukan. Hello. Ang kamatuoran man, ang hustisya man, maoy mamupalaba o dili man ang mga dautan. Karon og kaniadto maura na. Sa palibot o sa tibok katilimban, di sa asang nason sa tibok kalibutan, parihara na. Mao nga ikaw ug ako dunay mga pangitabo nga dili maayo, di na gyud ka matingala. Nga naman alagad kas Ginoo, makadugong kang maayo, dili maayo mga pulong. Si Daniel dili lang kay dili lamang maayo mga pulong ug mga padayig ang iyang nadungo. Mas grabe pa ang nabati kung nasinati ni Daniel. Imong imagine, ikaw kaha ihulog ka dito sa leon sa mga lago, di ba kaha mo ganga ka? Dili ba kaha ka mga kaigsunas kung Ginoo musutoy kag dalangan ug asa ka mutago kay gipirmahan na sa hari nga mao si Dario nitong panahon na nga ihulog na gyud ka dito sa mga langob sa mga leon kay naay mga alipuris nagpasangil nimo.
Tinoo dili. Kaya mga tao nga mga daotan mangita magyud nagpaagi nga ikaw mabiktima. Unya kay wa magyud sila ilusot kay maayo man wa may mga sayop si Daniel kay nag-agad mas as desisyon sa Ginoo. Ikaw ug ako kung mag-agad kas desisyon sa Ginoo, puro good perfect ang imong mabuhat. Perfect ko si Jesus. Walay bisag kinsang daotan. Nya mo lampos tali nimo. Except kung ikaw nagbinalasubas po ka pagpangalagat sa Ginoo. Magsige ra kag angkon pastor be ko, pastora be ko, kumusta man ang imo pagkinabuhi? Ibin ang imong pamilya, imo bang nadala? Kaya ba nimong dalon ang ubang pamilya? Nga ang imong pamilya wala maayong relasyon, magsigig ninibakay, magsigig chismisay, magsigig hukmanay, bisag sa sulod sa simbahan. Maunay klaro ikson. Kung saan man nimo paglidon niya sa katilingban kung ikaw mismo wala nimo malit ang imong kaugalingon, wala nimo matrain kung unsaon nimo. Hello, tanawa si Salmista David sa iyang pagkahimugso dinis kalibutan hangtod siya nagdako kanunay siya nagmadaog kung bisag pa man sa iyang pagbantay sa mga karnero sa ilang amahan. Hangtod ni abot sa punto na nakikaway siya sa pinakangilngig nga sundalo sa mga Palestihanon nga mausigulayan. Hello, wala gimater sa imong pagkayanong pagkataos katilingban nga dili ka gamitos Ginoo. Kung gamiton kas Ginoo, Ginoo maguban nimo. Bisan asa ka sa tapit din ka may daksa iksoon. Hinumdumi kauban ang mga mensahe Ginoo nga maoy mo amping sa imong kinabuhi. Ingon diri iksoon, dili niya hikalimtan ang kasabutan nga iyang gipanumpahan uban sa iyang katigulagan. Wow! Ang problema manggod kung ang tao makalimot sa mga pulong sa Ginoo, o nya dili kalimot sa mga dili maayong mga sitwasyon, maunay mo tali mo kaluya. Di maguna-una magkas imong mga failure, maguna-una magkas mga kalisod, magkwinta man ka, dili naman madala og dayari. Ayay, unya sa diha nga moabot nga sa imong kahimtang nga dunay kawalador kay di maginapalikayan, wa kay kwarta ug unsa wa kay bugas, diha unsa pa di wa kay kapalit bisag sabon. Naguna-una naman kag maayo ay pagkalisura po niya, oy untang ko anis trabaho para sa Ginoo, may pay manarbaho ko, diba? Hulata ang insaktong panahon nga ipahilo na gigas Ginoo. Hulata ang desisyon sa Dios aron di ikaw ka magkabali-bali. Tinaon nila kay usahay ang taos katilingban, usahay ang taos kalibutan, madali-dali o kay gusto laging matato dayon right now. Di mga scam, di man layhang mo hago, di man layhang mo pasingot. Klaro dili kadagang mga tao nga pordoy kailangan naging manato sulod sa kasimana, tulog adlaw sa adlaw. Kanya, mamanay ampay sa mga scammer. Scam po ka na yun. Hinumdumi mga eksoon nga nung nauwat ka, kay naama kay mga plano sa nga dili maayo. Apan hinumdumi kung ang imong matag plano, kanunay kauban nimo ang Ginoo. Ibutang yung kasiguruhan sa peligro. Ibutang yung kasiguruhan dili sa alanganin nga kahimtang. Matod pa diri mga kaigsunan sa Salmo Kapitulo 86 versikulo 15 ngadto sa 16, mga pag-ampo ni David. Kung unsa may gibuhat ni David igsoon, kung imo ni siyang malihilan pero hinumdumi ayaw una-una nga ikaw mas labaw pang ni David. E bisag unsaon sa taos katibok kalibutan, walay tao nga nakapatay sama kamangtas nga mausigulaya. Ayaw ilibil, ayaw kung makalibil man tingali ka,
apan ayaw una-una ang makalabaw ka sa abilidad ni David. Kung nakahimo man si David sa mga pag-ampo, kung nakahimo man si Daniel 3 times a day, kung imo pang gilabuan every day ka, per hour nag-ampo ka, kung imo nang gibuhat, wow, mas mula ba pagkas abilidad kunya ni Daniel. Siyempre si Daniel katululan sa kaadlaw nag-ampo, nagluhod apan timan iigsoon ayaw ipasigar ko. Usahay magud ang tao muingon sa katilingban, pastora, itapang ko pag-ampo kay magpuasa ko. Kung sa may bike di sa imong pauasa nga imo mang gi-announce, pagpasigar mo nang nagpuasa ka, basing nagatulog na po ka, wa po kay ampo-ampo, gadulog na po kag humba. Muna'y tigpakarong ingnon, dili na mister nga i-announce pa nas katilingban nga nagsakripisyo ka para sa imayas Ginoo. Ipakita ang tinud-anay nga pagserbisyo, kaya ang pagtinud-anay nga serbisyo makita nas katilingban nga ikaw takos og angayan bisag lang taon kang musimos kas katawan. Maunay mga pag-ampo ni David. Ya bisan kanunay sang gi-lockdown sa palibot, apan kanunay siyang giuswag gatos Ginoo, kay siya mainampuon ngadto sa Dios sa panahon sa sitwasyon nga siya daog-daogon. Niingon siya, Ginoo, luwas ako sa mga katawhan nga walay batasan. Gihimo pa na nimo? Gihimo na nato? Or ikaw o ako mahimo usap nga way batasan, mapareharata sa uban? Mas nindot pa ang minsay nga moingon, pasalamat ta pastor nga kita dili sila. Hello, ibutang sa imong kasing-kasing ko na unang salabutan. Ya kung butang-butangan ka, ayaw panusik pagbutang-butang, kung dili iampo na tos Ginoo. Lord, salamat, panalangin na sa amin. Muna'y sikrito. Si Salmista David ato ning basahon may. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastora Imogen. Maibuntag diha kay buntag maron diha sa Saudi Arabia sa KSA sa Saudi Arabia. Ingon diri sa Salmo 86, unang nisugo na ko kapaos hinahinay mga igsoon. Tungod kay dunay mga panahon nga makapaambit ta sa kadlawon, makapaambit ta sa hapon, makapaambit ta sa minsayes Ginoo sa gabi, o nagtuo ko nga dili lang kay mauni ang atong trabaho para sa Ginoo. Magkapaos-paos man ang atong kahintag tingog, apan dili ta magkapaos-paos ato pangan sa Ginoo, kay ang kadagayag kaabudan sa ihatod gyud na sa imong kinabuhi. Kadaugan kasiguruhan maunay pundasyon ang imong pagsakripisyo para sa minsayes Ginoo, aron ang tibok katilingban masayon nga dunay day Ginoo nga angayan natong kahadlukan sa tibok natong kinabuhi. Dunay mensahe si Pastor Imogen. Maayong buntag Pastor, God bless everyone. May gabi sa diha. Maayong buntag sa diha. Kay hapon man diri. Ang atong oras alas 2:36 sa kahapon nun. Adlaw karon nga Miyerkules, sa 17 sa Hulyo sa tuig 2024. Atong basahon unsay gibuhat ni David. Di kinahanglan mga kaigsunan kung mugtuon tag Biblia, katong mga katawhan nga nahimong successful sa kinabuhi, wala to sila nahimong nagpalapuson kung wala sila mag-agi kalisod. Hinumdumi si Joseph, nahimo siyang gobernador sa kinatibuk-an sa Hito, apan grabe ang kasinatian. Nag-agi siya paglutos mismo siyang pamilya. Nag-agi siya pagpakaulaw sa katilingban. Nag-agi siya baligya 20 sentimos gikan sa iyang mga igsoon. Nag-agi siya mga tentasyon nga dili kayang buhaton sa katilingban.
hinumdumi igsoon sulayon gud ka ug takos ug angayan ka ba sa trabaho para sa Ginoo. Kung natintal to si Joseph sa asawa ni sa hari, di gyud siya mahimong gobernador sa Ehipto. Daghang kay mga tao sa katilimpan nga perting sikata kabahin nagaan ni ana mga igsoon napakyas ra ning balik pagtioro nganuman nadala sa tentasyon sa kalibutan sa kailibgon sa awas ng kahit tao sa tao igsoon. Ikaw ug ako dapat doon na kay kontrol sa imong kinabuhi labaw sa tanan ayaw hikalimti ang mga pagpahinumdom sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang balahod sa Dios. Hinunoa mamalandong ka adlaw o gabi. Ug sa ingon ni anak mahimong gyud kang successful sa kinabuhi. Wow. Unsa may imong palabihon? Ang kailibgon o kalampusan, ang kailibgon sa unod o ang kadaugan gikan sa Ginoo. Dili sa duha nga malipay ka sa kasa o kaduha sunod karma. Ibutang gyud sa atong una action. Isilsil ko na sa atong alimtatagan. Daghang mga tao na tintal kay nagpatintal. Daghang mga tao na sukama kay nagpasukama. Daghang na alaw nga tao nga ilados katiningban, mga mensahidor nagpaksak kay nagpadala sa emosyon sa tawhanong emosyon. Nagpadala sa tawhanong kaeliton igsoon. Ayaw nagbuhata kung layhan kag saksis sa kinabuhi igsoon. Sama ni Joseph, sama ni Daniel, sama ni Elijah, sama ni David. Tanawa si David. Dunay mensahe si Pastor Emily. Mayong hapon di ay diha Pastor 9 AM diri sa Saudi Arabia. Unsay mga pag-apo ni David? Grabe yung mga pag-apo. Ingon siya dinhi sa Salmo 85. Siyempre ang Salmo sinulat ni David, mga kasinatian ni David. Iyan yung kasaysayan aron ikaw o ako ma-challenge ni mauna giingon dia Salmo ni David, mga pag-awit, mga pagdahi. Wow, imo ba nang gibuhat kung layhan nato ni kung ato ning buhaton wa ko'y lain nga madawat ang tao kung dili pagkamaayos Ginoo. Ingon si David, tanawa ra gud siya, ingon siya diri sa 15 ngadto sa 16. O Ginoo maluluyon ka og manggihatagon nga Dios. Wow. Unsa di ay si Salmista David digo sa kalimot ingon siya, o Ginoo maluluyon ka og manggihatagon nga Dios. Dili daling masuko kanunay mahigugmaon og matinud-anon. Wow. Hinumdumi si David bisag gihumutan siya sa hari kaniadto ni Saul, gibangkaw pa gyud siya. Kaya naglagot si Saul, kinsa may gisilutan sa Dios? Di si Saul. Nausog ning hitsura ni Saul igsoon. Naglagot man siya sa alagad sa Ginoo. Nasina man siya ni David. Wala niya una-una ang si David. Dili hari atong mga panahona, kung dili usa siya ka mga pinayalan. While nagtuktok si David sa alpa, gipangkaw ni Saul. Wala kayo. Grabe. Hinugduman na itong mga igsoon niya itong pipila ka mga panahon. Kanunay na po ni gipilik-balik. Tulong ka man ang soon, si Miriam o si Aaron o si Moises. Nagampo pa yung taon si Moises. Ginoo, ayuha yung taon si Miriam. At ang awara na. Makaapo kahatas imong kaaway. Makaapo kahatas mga tao nagdiay-diay ni mo sa katilingman nga giayo kag underestimate. Mga pulo nga dili na makaon o gitawag og iro. Og iro yun. Di ba?
Iksoon, muingon yun ang tao nga ako masultian. Lisura yun ang pastor, oy, di good ko, makaya anak. Apan ko nang makaya na ni mo maikso, to God be the glory. Bulawan mo na ni mo kinabuhi ang babanan sa Diyos. Apan kung dili na ni mo makaya, pag-apos kinuhulot, kaya ho na kunin kay mayo ka. Papili pagpapinom sa nun. Papili mapuganon. Si Salmis David nag-ampo siya kung sa iyo mga pag-ampo diri sa 16. Lingi ako o kaluy liguna ang ugluwas sa ako kay nag-alagan ako kanimo sama sa gibuhat sa akong inahan. Wow! Grabe! Mabulukon ang mga mensahe ni David. Kanunay siyang nagpasalamat sa Ginoo. Kanunay siyang nagpakatapa. Hinumdumi mga kaeksyonan sa Salmo 23:1 at sa 6. Na nag-ingon diha mga kaeksyonan diha sa 5. Bisan pa man sa taliwala sa kaaway, nag-andam siya pagkaon ni para kanimo. Grabe siya. Sa katinimban sa kalibutan, nagkalain-lain ang imong nagapalibot. Nagkalain-lain mga sugilanon na imong padungog. Tali sa imong isigata. Hinumdumi, duharagod ka minsay, duharagod ka pulong imong madungog, pagdaot o pagdahi. Kung dili gani kadayigon, daoton gud ka. Kung dili isang kadaoton, dayigon gud ka. Pagpantay, kanunay. Apan kung moabot man na ang pagdaot, hinumdumi. Kung dili gani kadaot sa Ginoo, to God be the glory. Ang Ginoo mo'y motuboy nimo sama sa kinabuhi ni Salmista David. Nasuko si Saul, nausap ang dagway ni Saul. Apan si David, just relax kay naghimaya sa sayang amahan nga mao ang Dios. Wa say na himo. Iya ba tong diskurso sa katalimban? Iya ba tong gipahibalo? Wa mga ikso, sikrito to ni David, sikrito ni Daniel, nga si Daniel 3 times a day siya nag-ampo sa iyang Dios sa panahon ni Haring Dario. Si Joseph doon na sa sikritong gibuhat aron ang Dios kanunay kaupan niya, mahilikay siya sa bisan unsang kahintag sitwasyon. Bisan siya nag-inusara sa panahon sa iyang ginikanan nga mao si Jacob. Wow! Apan katong tanang mga batik nga mga pinulungan, wala niya gibutan sa ikasing-kasing unang nagsalabutan. Ipin sa iyang mga ikso, iyang gihigugma. Sa panahon sa ulaw, sa hulaw, wa yun na hikalimti kung hinunoa kitapangan Panginoon niya nga mahawas sa kalisod o kagutom niya itong mga panahon na within 7 years. Ikaw o ako, nakatabang ka ba sa imong isikataw o nakatabang ka pagduot sa imong isikataw? Wa pagani ka nakatabang, naguna na kang pang-judge. Ayaw nagbuhata mga ekson. Kaya ang atong kinabuhi, dili ni atong kinabuhi kung dili gikan ni Ginoo. Ingon diri sa 17, pakita akong timaan sa imong kaayon o Ginoo. Wow! Hinumdumi, iksamina o sisaha. Og lang tawa ang mga kaayuhan nga nahatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Si Salmista David miingon diri, pakita akong timaan sa imong kaayo o Ginoo, aron maulawan katong nagsalig, nasilag ka nako. Tanawa na na. Maulawan katong nagsilag ka nako. It meaning to see, katong mga taong nasina ka nako, maulawan katong nagpakaulaw sa akong kinabuhi. Ingon si Salmista David, Ginoong Hesus, Ginoong Dios, pakitae kog signs, pakitae kog timailhan, nga ikaw tinuod nga Dios nga way sama kanimo. Nga bisan pa man sa mga katawhan, nga nasilag ka nako, maulawan pinaagi sa imuhang mga mensahe. Tinuod din
Bisag dili pa ka mo ingong dili tinuod. E kung ikaw mo ingong dili tinuod, imong gipakabakagon ang mensahe Ginoo, mga igsoon. Wala nimo gibutang sa imong kasing-kasing kung ang salabutan kay doon na kay mga plano na dili maayo ibig sa tibok katilingban. Hello. Bisan asa ka pa, may dagsa na nasod sa tibok kalibutan, hinumdumi ikauban ang mensahe Ginoo ngamoy mutaral sa kadaugan sa imong kinabuhi. Si Salmista David kanunay niyang yuktan ang pagkamayos Ginoo. Wa siya bulagi, wa siya biyai, wa sa hikalimti sa panahon sa iyang panginahanglan, gisuplayan siya, gitagbo siya igsoon tungod kay tunay Dios na maayo sa iyang kinabuhi. Ano ni mensahe si Pastor Eugene? Amen. Bisan dauton ato paghihapon tagdon. Wow, muna. Bisan dauton ato paghihapon tagdon. Si Salmista David mas grabe ang iyang kahimtang. Ibakaw ko siya. Imagine mo sa imong kahimtang karon, bangkawon ka while ka nag-play of alpha, pero si David just relax. Ang tinuod ng Kristohanon bisag bangkahon kag sakit nga mga pulong, Lord, salamat. Panalangin na sab ni ay ayaw himuang nga babag ang mga pagsulay. Ayaw himo ang sakit ang mga pulong. Hinunua himo ang inspirasyon aron ikaw ug ako dunay kalampusan uban ang tabang sa Ginoo. Dili ni basta-basta kun dili pinasahi gikan sa Ginoo aron ikaw ug ako kung gamiton ini katapusang panahon. Dili siya pwede mogamit sa mga taong mukakak lamang sa mga problema, mga pagsulay, mo atras daman mga ekson diha sa pagpangalagad, taliwala sa kawaladon, taliwala sa balatian, taliwala sa mga problema, taliwala sa kagubot. Ang gustos Ginoo mo padayon ka ikaw ug ako nga dunay kay insaktong pundasyon sa kinabuhi pinaagi sa mensahe sa Dios. Rain or shine, pakaulawan man ka sa tibok katilingban, apan hinumdumi dili ka pakaulawan sa Ginoo kay siya mo'y naibalo kung kinsay angayan niyang panalanginan. Hinumdumi sa katapusan sa kuminsay karon. Yan ingon ang Dios, ako lamang nasayod kinsa katong akong angayang panalanginan ug ibutang na sa imong hunauna kung ikaw banha. Ako ni masahon pagpadayon igsoon, bisan dauton ato agihapon tagdon og atimanon ang mga magdaot kanato kay maunay kabubuton sa Ginoo. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong mga mensahe, Pastor. Tanaw ra ko si David kung sa iya mga pag-apo. Versikulo 17, niingon siya kung sa iya mga pag-apo, ingon siya, bakit ako timaan sa imong kaayo o Ginoo? Wow, that is sign and wonder. Sign and wonder. Mangangha ang katilingban. Muingon na sila, kinsa man na tawhaan na nga, mura man nag may pamanakuan na. Repair na yun. Kanabang manghapugiro, muingon na yun anak, pero wako'y nahimo sa katilingban. Hinumdumi mga kaigsunan, waabot ang panahon ikaw ug ako gamiton sa Ginoo. Luharag yun ang madungog nimong mensahe sa gikaingon ko na pagdaot ug pagday panandam anak sa duha ka mga mensahe. Ingon diri mga igsoon, aron maulawan katong nasilag kanako, ini kakita nila nga gitabangan mo ako og kilibay. Wow. Magkaingon man na siya, ako matong gidaon kung niya enjoy naman sa kinabuhi, mura magwala kadungo, wala man katalapi, wala man maunsa, gitagad naman gihapon ko, yatiman naman gihapon ko, gi-response naman gihapon ko, nag-smile naman gihapon ko, pindot ka smile, smile nga dili tigpa ka ang ingnon.
Pagtagad nga dili hipokrito. Kung tinuod ka maigsoon bisan ang imong kaaway tagda tabangi siya kay maunay kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ikaw gihatagan og dakong katungdanan para sa tibok katilingban. Maunay tinuod igsoon. Ayaw pagpili og taho kay ang Dios mismo wala nagpili og kinsa ka kinsa ko sa iyang atubangan mga kaigsunan. Maunay prinsipyos Ginoo. Kay ang prinsipyos taos katilingban o sa tibok kalibutan pilion lamang nga angayan nilang pilion. Apan ang Dios timani wa siya nagpili og kinsa ka sa iyang atubangan makasasala ka man apan kung doon kay panahon nga maghinulsol pasayloon dukas Ginoo sama sa nasod sa Ninive. Wala pa nahitabo, wa pa niabot ang tapos ang hukom sa kalibutan. Hinumdumi kung doon na kay mga bisyo din is kalibutan. This is the time. Iksoon nga ikaw maginulsol at ubangan sa Ginoo. Ayaw paabutan nga ang imong ginanahawa makabsan ni ining panahon na o ikaw wala makainulsol sa mga sala at ubangan sa Dios o at ubangan sa kaliman. Iksoon, akong gi-challenge ang natagpasa. Aron ikaw ug ako, dili gud ka mahimong madihado at ubangan sa Ginoo. Madihado magkas katilingban apan hinumdumi at ubangan sa Ginoo. Espesyal ka, espesyal ko kay nakita sa Ginoo ang imong matinud-anon nga pagserbisyo sa katilingban, sa ministry ug sa katawhan, pagminsay sa pagkamaayos Ginoo nga moabot kanimo igsoon. Katapusan nga mensahe hinumdumi ni sa Roma Kapitulo 9 versikulo 18, ang Dios maoy magbuot kinsay iyang panalanginan mauni ibutang sa kasing-kasing o una-unang salabutan. Ayaw pagsalit kanunay nga ang Dios mapasay doon. Ayaw pagsalit ang Dios nga ikaw datot na karon hinumdumi balik yung kasigurado sa uno mga pinangga. Dunay mensahe si Pastora Imogen. Thank you for watching Day Maria Jong Jo Ye. I stay strong and God bless. Wow. Sa tanan nga karon na nag-watch, sa tanan karon nga nagpaambit sa mensahe sa Ginoo, sa tanan nga mga lagad sa Ginoo nga naghago, God bless you everyone. God bless everyone. Nasayod ang Dios sa inyong paghago, sa inyong pag-watch sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, sa inyong pagpaminaw sa tanan nga mga FM radio na nagapalibot din sa Shine FM 95.3 hindi nakasugat sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. Sa katapusang kabukiran sa Tanay City, ang Dios nagpakamaayo niini. Wala na mong ipasigar po ang among kaugalingon aron kami masikat sa katilingban. Wala na mong ituboy ang among kaugalingon aron kami masikat sa social media sa tibok kalibutan, kung dili ang among ituboy ang pagkamayos Ginoo. Dili mi gusto mga igsoon kung kami kipasinati sa pagkamayos Ginoo nga dili na mo i-share ang pagkamayos Ginoo, lamang buhata una kung unsay among gibuhat nga sikreto para sa Ginoo, buhata aron panalanginan sa kas Ginoo. Mga pagsulay, mga pag-iay-iay, mga pag-underestimate, mga kasakitan, mga pinulungan nga dili kaya sa katilingban, panhinulumi, higugma ang imong isig katao sama sa pagigugma sa imong kaugalingon. Buhatig maayo ang mga katawhan na nagbuhat kung dili maayo tali kanimo. Kay maunay sugo nga pinakanindot nga imong matuman at tubangan sa Ginoo. Apan kung dili nimo kaya, hinumdumi ang Dios masayod. Kinsay angayan niyang panalanginan, kinsay angayan niyang dakong hatagang pabor sa katilingban. Ikson, yun ay mensahe si Pastora Imogen. Amen. Thank you for your loving kindness of your faithfulness. Tinuod ko na, faithful ang Ginoo. Matinud-anon siya, may kugmaon siya, sincero siya, seryoso siya. Apan ang iyang giulat, ikaw o ako, seryoso ba sa iyang atubangan?
Salamat sa imong kinabuhi, Sister Ma'am Chong Choi. Salamat sa Ginoo, padayon lang yun sa pagsunod nining atong programa. Doon na may mga panahon, mga kalisod nga moabot sa inyong kinabuhi, sa inyong pagpanarbaho diya sa Saudi Arabia. Ayaw pagbulag sa mensahe Ginoo. Amoy utugan sa tinuanay na kadaugan kalawasan. Ang Ginoo mag-amping ka ninyo. Ampingan mo sa iyang pagkamayo. Ano na sa mensahe, salamat Ati Imije Candelario ako iampo kaunta. Makaulit ako kay di na nako kaya ako ibati. Daghang salamat sa prayer ati. Manghinaot ko sa mga sitwasyon o kahintang sa inyong mga pagpanarbaho diya sa Saudi Arabia. Nasinati man ninyo ang kalisod. Nasinati man ninyo nga dili na ninyo kaya. Duula ang Dios kanunay. Ayaw duula ang mga katawhan nga wala nagmahinadlokon sa Ginoo. Duula bisan unsang mga simbahan basta nagtun-an sa tinuod nga kamatuoran. Ikinahanglan mo duol mo sa tinud-anay nga ang alagad sa Ginoo. Mga katawhan na kinahanglan o kalinaw, mga katawhan na kinahanglan o giya, ayaw mo duol sa mga katawhan na dugangan mo problema. Ayaw mo duol sa mga katawhan na wala na kinabuhi sa palang kasulatan, kay ang inyong madawat dugangan yun mo sa problema. Duula si Jesus. Naingon diha sa Mateo Kapitulo 18, Kapitulo 11, versikulo 28. Umari kamong tanan na nangabudlay o napukatan, kay papahulayon ko kamo. Ang kapahulayan na alam Diyos Ginoo wala sa tao. Hatagan kay tinud-anay nga kalinaw. Hatagan kay tinud-anay nga kalipay. Niingon diha sa Juan 14, 27, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Dili sama sa kalinaw dinis kalibutan nga dunay kinutuban. Apan ang kalipay o kalinaw nga ihatag sa Ginoo kanimo lamang gustos Ginoo nga totally full surrender sa iyang atubangan. Why imposible sa Ginoo? Hinumdumi ang mensahe, walay butang at dili mahimo sa Dios. Gihimo mangani niya ang langit, gihimo mangani niya ang kanagatan. Ikaw ug ako gibugnas Ginoo dinis kalibutan aron mangalagad niya tos Ginoo. Wala sa ilaing tumuog tuyo sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Naghulat siya, nagpaabot siya kung kanusa ang tinud-anay nimong desisyon para siya ang imong matuboy o mahimaya sa imong kinabuhi. Manghinaot ko sa imong desisyon, sa imong pagpauli. Kung mauman ang imong desisyon, kauban kanunay ang Ginoo. Mga kalisod na sayod ko, ang tanan nga nanarbaho diha kauban sa kong asawa. Sa mga kalisod nga inyong nahiaguman, wala na malilong sa atubangan sa Ginoo. Hinamdumin ninyo kanunay ang mga mensahe. So, doon ay mensahe si Jeng Simpron, Ma'am Jingjing Simpron. Maayong hapon, Pastor. Kumusta? Replay lang ko ni imong live o niya, Pastor, kay dili na ko madugong na ami sa itiks terminal. Ampingan kas Ginoo, ampingan kas Ginoo, Pastor, o proteksyonan ka sa Ginoo ingon sa tibuok nimo pamilya. Salamat sa Ginoo sa imong mabulukon nga mamensahe, Ma'am Jingjing Simpron. Ginoo mag-amping kanimo o mag-uban sa tanang panahon sa imong kinabuhi. Doon ay mensahe si Pastor Emilien ng Diocese Jing. Oh, God bless you more. Salamat sa Ginoo. Madayon kita mga kaisunan sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Hiningatak na o David sa kapunoy ngayang yatag kanato. Dili lalim, dili sayon. Kung ako ginang nasinati. Sikat kaniadto o karon nagkalaing-laing trabaho ang akong naagian ekso. Nagkalaing-laing posisyon ang akong naagian. Kalisod man mga pag-underestimate apat tugad bidaglory kining tanan dunay kadaugan. Iyan ay bukas Ginoo.
ipahimutan ko kas Ginoo, ayaw kaulaw sa katilingban, kay hinumdumi, bisan ikaulaw kas katilingban, apan dili ka ikaulaw sa langit ng tangamahan, siya mo'y maghanay sa tinudanay na kadaugan, ikan kaniya. Maungan initag na udapit sa kapunon nga iyang gihatag sa mga katawhan nga dunay problema, sa mga katawhan nga dunay mga balatian, duula ang Dios, pangayo ug tabang sa Ginoo. Si Salmista David unsa iyang gimo, Lord tabangi ko, tagai ko og pinasay nga mga signs ug timailhan, aron bisan pa man sa mga katawhan nga nasilag maulawan pinaagi kanimo. Biblia atong basihan, Biblia atong sukaranan, dili sugilanon sa katilingban. Unsa giingon ni Salmista David, Iksoon, kung unsa may iyang mga pag-apo dapat ato sabnang buhaton. Unsa iyang giingon diri sa bersikulo 17 sa maong kapitulo 85 ningon siya, pakita ako timaan sa imuhang kaayo o Ginoo. Ikaw ug ako kanunay gyud ka pakita ang mga timailhan. Even sa imong mga kaaway, even sa tanang nga nagdaot sa imong pagkatao, doon ako'y ipakita ang Ginoo. Higugma sila, tabangi sila, ayaw sila dumti, iampo sila, nga panalanginan sila sa Ginoo. Kasi diha nga imo ning mabuhat, mas more pa kang iblis ngadto sa Ginoo. Kaya nakita sa Dios ang imong kasing-kasing bulawanon ni sa tibok kalibutan, labaw sa tanan atubangan sa Dios. Mahimo lamang kang mabulawan ang imong kasing-kasing kung kaya nimo pas-anon ang tanang mga sakit nga mga pulong nga gipato sa imong kinabuhi. Padayon mo panausanon, padayon nga maluluyon. Unsay giingon diya sa Mateo kapitulo 5, bulahan ang maluluyon kay sila kaluyan sa Dios. Tinuod ka na, pastor, ako ning basahon. Hinumdumi mga Igsoon ang Biblia, wala masayo. Hinumdumi ang Biblia na ingon diya sa Mateo kapitulo 5 versikulo 18 ato na rong basahon. Ako sang basahon ang Mateo 5 Igsoon. Kung unsay giingon dinhi mga kaigsunan, bulahan ang maluluyon kay siya makadawat og kaluoy. Kaluoy dili gikan sa tawo, kun dili kaluoy gikan sa Ginoo. Magamit sa mga tao nga makaluoy. Mo feel nimo kaluoy Igsoon. Igsoon ining takna og dapit sa kapunon, akong gitsalin sa mata ko siya. Higugma ang imong isig ka tao. Kung gibato ka o dili maayong sugilanon, balusi o maayong pagtagan. Balusi o malumong mga sugilanon, ayaw pagbalos. Kaya ang Diyos mo ay manimanos. Tinood dili. Ang pagbalos dili para sa tao, kung dili para sa Ginoo. Iampo sila. Doon ay mensahe si Pastor Rese Baldonado, ang atong sabton maayo, ang mga pagtilaw sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, tanan nga mga palanggatas Ginoo. Yes, agree ko anak Pastor Rese Baldonado, kitang tanan palanggas Ginoo. Lamang ikaw o ako, doon ay nagkalaing-laing gihanay ang Diyos. Nagkalaing-laing nga trabaho ang Ginoo na gihatag nimo. Nakita sa Diyos ang imong kapasidad. Nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Nakita sa Ginoo ang imong bulawanon nga kasing-kasing. Mahinungdan gipiyalan ka sa trabaho para sa Ginoo, kay angayan ug takos ka niini. Unsay giingon diri sa Mateo 5, gikinahanglan magmaluluyon ka, kasi diha nga magmaluluyon ka, makadawat ka kaluoy, dili kaluoy sa katilingban, o dili kaluoy gikan sa Ginoo. Ingon diri mga Igsoon sa bersikulo sa kapitulo bersikulo 4 ni o kapitulo 5 ni, ingon diri, bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Wow. Kung ikaw mahimong maluluyon sa imong isikataw, bisan pa man sa imong kaaway, diikot ka kabatok o balik o sakit ng mga pinulungan. Kung dili, iampo sa Ginoo, Lord. Salamat sa mga mensahe nga dili maayo. Ayaw palos. Hinumdumi ang Dios kanunay sa imong kinabuhi.
gipiyalan ka nga mahimo kang alagad, gipiyalan ka nga mahimo kang pastor, mahimo kang pastora, mahimo kang magwawali unsa man ang estado sa kahimtang sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Yano o dili man nga yano, makadungo kang mensahe nga dili makadawat sa imong kinabuhi, iapos Ginoo. O padayon nga magmaluluyon, kay maluluyon ang Ginoo. Walay gipihig ang Dios. Ikaw ug ako gimahan. Ang sa igingon diri sa bersikulo 5 sa mao nga Mateo igsoon, bersikulo kapitulo 5, bersikulo 5. Ingon ang iyang mga mensahe, bulaan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Kung imo ning gibuhat sa imong kinabuhi, hinumdumi sa tibuok taltalingban, matingana lamang nas imo ang kaimtang. Makaingon na, wow, unsa kahay gihimo aning tawhana ay. Ako man ni siyang gi-underestimate kaniadto. Ako man ni siyang gilutos kaniadto. Manong man, magigipanalaginan man Ginoo sa Ginoo. Ikaw ug ako, pareha atubangan sa Ginoo. Lamang kung unsay imong gibuhat nga sekreto para maymaya nimo ang Ginoo. Dunay mensahe si Pastora Imogene sa James chapter 4 verse 10. Humble yourself before the Lord and He will lift your up. Wow. Monay tinuod. Kanunay tang humble, kanunay tang mapenobsanon atubangan sa Ginoo sa atong kaugalingon, kay ang Dios mo'y lift up sa matag usa. Proven ang tested na, kay ang Biblia walay tulbok ni kudlit nga pagkasayloan pinaagi sa balang kasulatan nga nasulat niini, ang tanan matuman. Proven ang tested na, hinumdumi ningon ang James Santiago kapitulo 4 versikulo 10. Humble yourself before the Lord and He will lift up your up. Lift you up. Wow. Siya mao'y mutuboy nimo, dili ang tao. Kaya kung ang tao mo'y mutuboy nimo, posibilidad na ipakapin nga mga kababalaghan. Apan hinumdumi, kung ang Diyos mo'y mutuboy kanimo, di gud ka mapakyas. Kay ang saad sa Diyos, dili mapakyas. Tali sa tao, sikat panakan Abraham. O sa gingon diri sa bersikulo 18. Dinis kasulatan mga eksoon, walay kudlit nitulpok kapagkasayloan ikan sa balaod optiman ikini. Ingon dire sa Mateo 5 versikulo 18. Niingon ang mensahe Ginoo, remember this. Timan ikini. Ingon siya dire eksoon. Timan ikini. Di ba? Timan ikini. Samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diyotay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Wow. Hinumdumi kini igsoon higala, mga follower o listener sa Sign FM, mga hinigugma na mo o mga pinangga na mo mga follower, tanan ng mga listener sa Sign FM, walay bisan unsang tulbok ni kudlit na naas palang kasulatan nga dili matuman o kining tanan mo abot kayo sa insaktong panahon nga ikaw ug ako gamiton sa Ginoo bisan pa man sa katilingban. Ang giulat sa Dios igsoon makita nga ikaw bulawanon ang imong kasing-kasing ibin sa imong isig ka tao, takos o angayan ka sa iyang atubangan. Kung takos o angayan makas katilingban, how much more ngadtos Ginoo nga mao tinugdan ug tuburan sa tanang mga butan. Ang imong buhaton, ang akong buhaton, mao lamang pagsineryoso sa pagserbisyo ngadtos Ginoo. Salamat sa Ginoo ibin sa tanan nato magkaigsuonan na nagmatinud-anon nga nangalagad sa Dios, ipasinati sila mga butang nga wala nila nahiyat naabot kaniadto karon gi-lift up sila sa Ginoo. Nakita sa Diyos ang ilang mapainabsanon, matinabangon
maluluyon sa ilang isig kataw sila gikaluyan usab sa Ginoo. Hinumdumi bulahan ang maluluyon kay sila makadawat sa kaluoy gikan sa Dios. Kung ikaw wa kay kaluoy sa imong isig kataw, hinumdumi imong daoton ang imong isig kataw, mas labaw ka nga wala kay kaluoy unya nga madawat gikan sa Ginoo. O nay klaro. Mao nga akong gi-challenge sa matag usa ka mga kinabuhi. Kini nga takna og dapit sa kaponon nga iyang gihatag. Hinumdumi walay bisan unsang kudbit ni tulpo nga nasulat diha sa pasahon sa balaod gikan sa Dios. Samtang duna pa'y panahon, duna pa'y pagsupang pagsalok ang adlaw, magpapilin ang minsay Ginoo sa hangtod o sa hangtod o sa kahangturan. Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. O nagiingon diya sa Mateo 24 versikulo 35. Mahanaw man ang langit o ang yuta o tanang mga butang dinis kalibutan, remember this, ang pulong sa Ginoo magpabili ni hangtod sa kantoran. Ikaw ug ako kung doon kay pulong sa Ginoo, tugan bida glory kanunay ko kang magmadaogon sa natad sa kinabuhi dinis kalibutan. Nga naman, wa man ka magsalig sa imong abilidad, wa man ka magsalig sa kinaadman nga imong nauktan karon, kundi nagsalig ka sa kinaadman sa Dios nga langit ng tang-amahan nga mo'y tinugdan sa tanang mga butang nga imong gikinahanan everyday exon. Unsay giingon diri? Walay tulbog ni kudli sa pasahod sa balaod gikan sa Dios ang tanang matuman. Ingon dire mga exon, ako ning basahon pagbalik. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan ang labing gamay sa kudlit o ang labing biyotay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Grabe. Ikaw o ako gisaaran sa Ginoo. Gipramisan kas Ginoo sama sa pagsaad kang Abraham sa panahon sa iyang mga panahon kaniadto. Ikaw o ako henerasyon gikan kang Abraham. Ikaw ang kaliwat, ako ang kaliwat ni Jacob, kaliwat ni Isaac, kaliwat ni Abraham. O hinungdan ni aniingon ang Dios kang Abraham, himuon kong mga hari ang imong kaliwatan sa ulahing mga kapanahonan, Abraham. Himuon ko silang bantugan kung ako makita nga sila seryoso nga mga lagad kanako. Iksoon ikaw o ako pangandam kay usa ni ana, basin ikaw, basin ako, gamiton sa Ginoo. Why impossible Ginoo? Hopti ang minsay Ginoo iksoon. Apan timan ni niingon sa Roma, ang Dios mo'y magbuot kung kinsay akong panalangin. Sakit palandungon kung usa ka nato mapisik ni ining mga mensahe ka. Usa ka nato mapakyas na dili mapilian sa panalangin gikan sa Ginoo. Kay maunay yan prinsipyo paruganan. Kay siya mo'y nahibalo sa tanang tao sa tibok katilingban kung kinsay taos ug angayan gahatagan sa taas nga rangko sa tibok kalibutan. Hinumdumi si Joseph, hinumdumi si Daniel, hinumdumi si Elijah, hinumdumi si David, Exxon, o uban pang mga katawon, hinumdumi si Gideon. Dili mapakyas ang saad sa Diyos. Hinumduman na ito kanunay ang mga katawhan ng gamit sa Ginoo kaniadto. Kung unsay kahimtang o sitwasyon kaniadto, mausap na ang ihatag sa Ginoo niining sunod nga henerasyon. Kay iyan ang saad sa katikulang gikan ni Abraham nga himuon niyang hari ang sunod nga mga henerasyon. Lamang naghulat siya, ikaw o ako karapat tapat ba diya sa iyang atubangan aron ang iyahang mga paghago para nimo, para kanako, dili yun mapakyas bisan pa man sa tibok katilingban. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Billionaire Escape Florentino from Davao City Government. Salamat kanunay sa imong paghago. Salamat sa Ginoo sa imong pagpaambit nining mga programa gikan dinhi sa FM Radio, gikan sa Cebu City ang pulong mong kinabuhi ko. Nasay
Sayod ang Dios niya ng tanan. Ang tanan nagsir ning mao nga programa, ang tanan na minaw karon sa FM Radio nga nagapalibot dinhi sa Bay City, dinhi sa Tanay City, dinhi sa Bayawan City. I declare blessing sa matag usa kanini. Maghinaot ko ang inyong ubos na alagad. Padayong nagpahinumdum sa matag usa, ayaw hikalimtin ang pagkamayos Ginoo. Doon na may mga sitwasyon nga dili na nato kaya ang trabaho para sa Ginoo. Apan hikalimti, ayaw hikalimti, nga maayo kayo ang Ginoo. Ibuhi ka, ipanalanginan ka, doon na pa kay kininhawa karon. Tungod kay doon ay katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa tanan nga nagwas karon, nasayod ko nga doon na mo'y mga problema ang uban niini. Doon na mo'y mga balatian nga inyong ihapin. Dula ang Diyos, pag-ampos Ginoo. Inundumi, ikaw kung ako ray nasayod. Ikaw kung ang Ginoo ray nasayod kung unsay nang buhat nimong sala atubangan sa Ginoo. Ang Diyos maminaw. Hinumdumi ang mga katawhan sa Nineve. Even ang hari sa Nineve, ning daog sa iyang kaugalingong trono, ning naog kung ning adto sa abo, naghinulsol, nagpasol, nagpuasa, pagpaila nga ming surrender o nagpasol sa ilang mga salak niya atong tumora. Ikaw o ako mga kaisunan makasasala katubangan sa Ginoo. Ayaw pagpapitritin sa kinabuhi. Dili ta pwedeng magpakaroon nun nga watay sa kung ikaw nakasa pangayo pasaylos Ginoo. Mundo naman kay mga sugilan nun nga imong nagitok tali sa imong isigataw ngadtos Ginoo pangayo o pasaylo kay siya mo'y nasayon sa imong mga pinulungan, sa imong isigataw, sa imong silingan. Pag-reconcile atubangan sa Diyos o atubangan sa tao. Maunay gustos Ginoo kanato igsoon. Dili ka niya hikalimtan. Maunay yang gipaabot. Inumdumi ng Isaias Kapitulo 1 versikulo 18. Bisag unsa pagkapula ang imong sala sama sa atulanga, paputi uni sama sa palibo sa karnero. Tinuod na pastor ako kining masabot. Ayaw kahadlok, ayaw kaulaw sa pagduhol sa balay kalapuan at ayaw kung imo ang rason, pastor makasasala man ako, ikaw ug ako ipagkataos kalibutan makasasala ng daan. Pat ayaw ibutang sa imong kasing-kasing kung naunag sa nabutan nga mahimo ng rason nimo at dili na kamo adto sa tubangan sa Dios kung musurrender totally. Isugilon sa Ginoo, Lord, nakasala ako kanimo. Nakasala ako sa nilantawan, nakasala ako sa pinulungan, nakasala ako sa akong mga plano nga dili nimo kahimutan. Pasaylua ako Ginoo. Pangayo pasaylos Ginoo. Kay ang Dios mapasayloon, kay siya maluluyon man. Dawata ang Dios iksoon. Sa tanan karon nga naminaw sa FM Radio, nasayod ang Dios sa inyong kinabuhi. Sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live, even sa laing mga nasod, iksoon akong i-challenge sa mga kusa. Hinumdumi walay imposible Ginoo. Dili man ni mahimo sa tao apan mahimo kinis Ginoo. Sanglit Dios siyang makahimo nini. Ingon ang Isaias Kapitulo 1 versikulo 18. Ayaw himo ang rason kamuingon ka, pastor-pastora palahubog man ko, pastor-pastora sukarol man ko. Ayaw bukat ka rason kung dili panayo pasaylos Ginoo. Nag-andam siya kanunay, ready siya kanunay sa pagtawad kanimo. Doon na pa'y panahon igsoon. Ang panahon nagdagan o nagligid pa. Doon na pa kay nakong paglao patubangan sa Diyos. Sa tanan karon naminaw, sa tanan karon nagsunod sa atong programa din sa FM Radio nga nagapalibot ini sa kinatibukan sa Bay City, sa Tanay City, sa Bayawan City. Manghinaot ang inyong uos nga lagay. Wala may gipili nga denominasyon, wala may gipili nga title sa simbahan, walay sikta o patukuranan nga mong gipili bisan unsa mahal mo sa Ginoo. Nagulat siya sa inyong matinud-anon nga desisyon eksoon. Ingon diri sa 18,
Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Kinsay nagsulti ini ang Ginoo. Dili si pastor, dili si pastora. Gusto ang Ginoo nga husayon ta sa iyang presensya. Gusto ang Ginoo igsuon nga muduol ka totally, full surrender sa iyang atubangan. Kaysa panahon sa imong panginahanglan, dili o dili gud kaniya pakyason pinangga. Mga minahal na mong mga follower, mga minahal na mong mga listeners, mga minahal na mong mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Nagpaabot ang Diyos kanunay. Naasyas prutahan, kung kinsa katong mutuktok, ug andam siyang moabli sa gangahan sa pultahan, sa kasikuhan kadaugan, sa kaluwasan sa matag sa kakinabuhi. Aron siya makigsalo kanang perfeksyon. This is a time to full surrender at tubangan sa Ginoo. Labaw sa tanan niya atong nagkinahanglan sa pagkamaayong kanunan sa Diyos. Unsa giingon diri, nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Bisan unsa kapula sa inyong salahat, maputi kini kaayo. Bisan pakinikdagtong pula, maputi kini sama sa balibo sa karnero. This is illustration mga kaigsunan sa matag-usan ato kamakinabuhi. Mahimo kang putli sa atubangan sa Dios kung ikaw matinud-anon na musurrender o mudawa sa kinasing-kasing nga ang Dios mo'y labing gamhanan sa tibok nimong kinabuhi. Last na mga bersikulo nga ato nga gipaambit sa ato nga gipahaom sa atong mensahe ningon ang Roma kapitulo 9 bersikulo 18. Ang Dios maoy magbuot kinsay iyang kahimutan. Mauni mga igsoon, mao nga ikaw ug ako panganduya nga mahimuot ang Ginoo nimo. I-encourage ang imong kinabuhi. Pangutan ang kanunay ang imong kaugalingon kung nakabuhat baka sa angayan ug takos para simaya sa Dios. Kaya kung nakabuhat ka sa angayan ug takos at ubangan sa Ginoo, 100% Ginoo mo'y mo panalangin kanimo. Ginoo mo'y muluwas nimo. Ginoo mo'y muayo nimo, dili ang tao. Dauton makas kapilimba ni gugmaa sila sama sa imong kaugalingon. Maunay gustos Ginoo sa imong kinabuhi man ang hinanggan. Inong dunay mga igsoon, dunay plano ug katuyuan ang Dios nganong nagkaibalag o nagkahimamatan kini sa social media. Nakadungog mo sa mga mensahe mabulokod gikan sa Biblia, tanan nga naminaw sa FM radio, tanan nga nag-share nining atong programa, I declare blessing sa matagos. Ningon diri mga igsoon sa kapitulo 9 bersikulo 18 sa mga taga-Roma. Inong dumini mga igsoon nga ang Dios lamang mo nahibalo nining tanan. Wa gyud ta masayod, even ako wala ko masayod kung unsay plano sa Ginoo sa akong kinabuhi. Bisan unsang trabaho, lisod man o sayon man, delikado man o dili, ako nang ikumitar sa Ginoo, Lord, ikaw magkupot sa akong kinabuhi. Imo manggikuptan si David, imo manggikuptan si Daniel, imo manggikuptan si David, gikuptan man imo si Joseph, si Elijah, si Gideon, o unsa pang mga katawhan kaniadto, si Abraham, imo manggipanalaginan. Kami ang henerasyon ni Abraham. Igsoon, ikaw na o ako na, pangandam sa panalangin. Panalangin na walay igong karangan, lamang nagpaabot ang Diyos sa imong mabulawan o kasikasin o matinutanong pagsukot sa iyang pagtawag kanino. Ikaw o ako, itawag sa Ginoo. Naghulat siya, nagpaabot siya sa pultahan sa ganghaan. Kay siya makigsalo kauban kanimo igsoon. Ingon diri katapusan ng mga mensahe, busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluyan. Mauni sakit nga mga mensahe nga angayan atong panandungan. Kay siya ragyod ang magbuot. Siya ragyod ang maghimo niini. Dili ko ta mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ako kining ipiling sa matapusan ka mga kinabuhi karon.
ang Dios ragoy magbuo. Mao nga ikaw ug ako ayaw buti ang kinabuhi sa imong silingan. Ayaw pang hukom kay wa gyud ka kahibalo kung unsa iyang kaugmaon. Kay moabot ang takna og panahon. Kay ikaw unya mangayo panabag sa imong gidaot igsoon. Kay ang imong gidaot nga mga alagad sa Dios nga mga mensayador andam na sa tanang panahon sa mga mensahe nga mga maayong mensahe o mga daot nga mga mensahe ready na sa tanang panahon. Kay kami mga alagad sa Dios duharag yun ang among madungog pagdaot ng Dios o pagdahi. Ikaw o ako hinumdumi ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Dapat preparado ka apan imong ang kasulatan igugma ang imong kaaway sama sa imong kaugalingon kung mahimo iampo sila kapanalanginan sila. Igsuon ayaw ibutang sa imong kasing-kasing una-una ang pagdumot, ang pagpalos, ang pagpanimalos. Kay ang pagpanimalos dili imuha kung dili iya sa Dios. Dihan ay sa Dios ang tanan. Ingon diri sa katapusan nga mga mensahe nga akong gibilin sa matag usa. Ingon sa igsoon, busa maluoy ang Dios hinumdumi. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaloy-an. O pagkahion niya ang kasing-kasing ni atong buot niya. Hinumdumi sa hari sa Ehipto nga mao si Paraon. Gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon. Why not ikaw dili mahimos Ginoo? Ayaw paabuta ang panahon ang imong kasing-kasing gahi ng mudawat sa mensahe sa Dios. Ayaw paabutan ang imong kasing-kasing masirhan nas mga kalihukan sa kalibutan o matik-ana sama sa kasing-kasing ni Paraon. Kay bisan unsaon nato dinhi sa silong sa kalibutan ang Dios may magbuot kung kinsay angayan og takos niyang pananangina. Ikaw na og ako ni atong nagmatinud-anon sa iyang mga mensahe. Mag-ampo ta igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Manghinaot ko nga aduna tay nakapunan sa pipila ka mayugtong panahon ining hapon. Ining sayo nga kahaponon karon. Ang atong oras alas 3:29 na sa kahapon. Manghinaot ko. Manghinaot ang inyong ubos nga lagad. Nga aduna mo'y nakatunan, aduna tay nakatunan, pinaagi sa balang kasulatan. Kami wa may hunong pagkugi, paghako, pagsakripisyo para sa himayas Ginoo. Gipiyalan nin inining nga trabaho, amo ning ikalipay, amo ning i-enjoy. Ikaw o ako usa ni anak pangandam sa trabaho sa Ginoo. Kay husaot ta diha sa pagpangalagad nining nagkinapos ng mga panahon. Wala nagmater ang Dios kung bisan unsang tay tulog simbahan o sikta nga imo karong gipasilungan. Nagpaabot siya sa mga kasing-kasing nga bulawanon nga andam magpagamit para sa iyang himaya. Nagulat ang Dios sa mga kasing-kasing nga mabulawan ug magiluyon sa iyang isig katao. Maunay gustos Ginoo. Nagpaabot ang Dios sa mga kasing-kasing o mga tao nga andam mo sakripisyo, andam nga mo antos, andam mo ayuda, andam mubuhis sa panahon para sa uban. Maunay gustos Ginoo. Sa mata ko sa kinabuhi mag-ampo ta igsoon. Manghinaot ko, duyugi ko ninyo sa pipila ka mga panahon. Atong iampos Ginoo sa mga katawhan adunay mga balatian. Milagroses siya, gamahanan siya, wala imposible kaniya igsoon. Mamalantutas Ginoo, nayugod ka niyo sa pipila ka mga yugod panahon. Atong pasalamatan ng Diyos, ining agnaon napin sa kahapon. Labing kamhanan og mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Tumuran sa tanang mga butang, tumuran sa kumpang may pagluban. Diyos kang Abraham, Diyos kang Isaac, Diyos kang Jacob, Diyos ka namo karon o Diyos sa malapot pag mga panahon.
Lord, niya ang imong ubos nga lagad karon. Nagatog na galaon na ikaw ang magapatalinaw sa akong mga pag-ampo. Niya, O Diyos, ang imong ubos nga lagad, nagpaubos sa imong atubangan, abisan pa man sa tanan karon ng mga followers sa Shine FM, sa tanan karon ng mga listeners sa Shine FM, sa tanan karon ng mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord, mga DH, mga OFW, doon na may mga kahimtang, O Diyos, nga dili payo nga niabot silang kinabuhi. Lord, kupti, panaligdi, ang pingi ang ilang kinabuhi, Ama. Pasabta sila, ipadangat kanunay ang maayong mga mensahe na maabot silang kinabuhi. Ako mga pag-ampo nga nakanimo, na di na ilang magkasing-kasing, ang ilang una-una, ready kanunay sa mga butang, nga balaan gikan kanimo, Ama. Kung ano naman sila yung mga balatian karon, Lord, ako mga pag-ampo nga nakanimo, waa kinikikan kanila, kung ako kinigingin na, gikan sa ilang lapalapa ngadto sa pinakaaling polo. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, kung buhat man kini sa kaaway, barang man kini, daot man kini sa kaaway, ako kini balik ngadto sa kaaway. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat, O Diyos, sa imong pagproteksyon, pag-amping sa mga kusa. Bisan pa man sa mga katauhan na nagasunod nining mga programa, mga follower of listeners sa Shine FM. Lord, kung doon naman sila yung mga problema karon, ikaw mag-bless o magakuha nining tanan. Ikaw magahanay nga ang kadaugan kasiguruhan na argon sa imong mga kamot-amahan. Kung ano naman sila yung mga balatian karon diya sa pisikal na bahin, waa kinikikan kanila. Lord, ako mga pag-apo na kanila, akong gingilan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, gikan sa ilang lapalapa ngadto kayo sa pinakaaling polo, pinagisangalan ni Jesus mga mensahe na kanunay na imong pagatunan labaw sa tanan, O Diyos, amo kining ikinabuhi samtang aduna pa may kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat, O Diyos, iblis ang mata ko sa tanan nga nagaview dinhi sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao. Bisan pa man, O Diyos, sa nagapaabit nini, nagasimini, I declare blessing sa mata ko sa tanan nga mga FM radio, dapit sa Tanay City, O Diyos, ikaw sa mga panalangin sa imong mga lagan na nagapadayon sa pagpaabit sa imong mga pulong mga mensahe. Tagbuas sila sa tanan nilang mga panginahanglan sa pagmintinar, O Diyos, sa FM radio nga imong ipiyal silang kinabuhi, na nahimo usab ning kaabag sa pagpadako sa imong mga pulong mga mensahe sa tibok kalibutan. Salamat, O Diyos, bisan pa man sa dapit sa sitio Kalugtukan para kay Sierrenia, sa Malabuyo, O Diyos, sa 101.3 sa Shine FM, Lord, sa imong alagad Pastor Gideon Candelario, Amahan. Lord, ikaw mag-bless sa ilang kinabuhi. Bisan pa man, O Diyos, dapit sa kirunan Reverend Kim Ryan Makasaol, Ma'am Aisa Makasaol, o sa tanan, O Diyos, ng mga DJ sa Shine FM, o sa among presidente sa tibok Pilipinas, Lord, ikaw magapahinumdum kanunay gikan sa presidente, sa senador, gobernador, congressman, mga mayor sa nagalain-laing mga siting na lungsod, O Diyos, bisan pa man sa mga barangay captain, mga konserlis, O Diyos, imo silang ipahiluna sa maong katrabaho aron sa pagserbisyo sa katawhan o sa komunidad. Lord, padagati silang mga mensahe gikan kanino aron ang ilang trabaho nimo gipiyal kanila haog kini pagserbisyo sa mga katawhan. Salamat, O Diyos, iniktak na udapit sa kaponon labaw sa tanan nining mao nga dapit nga nahimo kining instrumento aron ang imong mga pulong mga mensahe dili namon ni hikalimtan sa tibok namong kinabuhi. Maghatod kini kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kausaban samtang kami aduna pay kininhawa dinhi sa silong sa kalibutan, Lord Jesus. Salamat, O Diyos, bisan pa man sa akong wife karon nga nasa KSA sa Saudi Arabia, Amahan. Bisan pa man sa kinabuhi ni Ma'am Torres, Lord, ikaw nakakita sa iyang kiantang karon. Ang pingi ang iyang kinabuhi kung unsa man ang matang sa balatian karon na mitangboy sa iyang pisikal na bahin. Ako kinigipadlong o gihinginan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Kung buhat man kini sa kaway, ako kinibalik na to sa kaway.
Lord, gamhanan ka na Diyos, away sama kanimo. Ipahigawas siya iya sa pinagbuan sa balatian. Ipahigawas siya sa bisan unsang balatian nga mabot siya ang kinabuhi. Ang kadaugan, kasiguruhan kaayuhan na anak yun kanimo amahan. Salamat o Diyos sa imong pagpatalingog sa imong ubos na nagan. Ikaw o Diyos maluluyon, gamhanan ka nga Diyos away sama kanimo. Imong nakitaan ang tanang katawhan nga nagkinahanglan o panabang. Lord, iblis ang mata ko sa mintak na udapit sa kapunon na imong gihatag ka namo. Dumog himaya nga nahalagyan kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa imong butong anak. Personal na mo ka manluluwas ang tanan magayon. Ini o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod dinhi sa atong nga programa sa FM Radio sa Sign FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga dawgan. Manamilitan ni Bukos Kalagan iningtak na sa kahaponon sa sayong kahaponon alas 3:38 na sa hapon. Sa ngalan sa labing halagdong nga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Pastor Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Cave Ryan Makasaol, iniano sa mga inyong kubos nga agad Pastor Sapre Candelario, manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos o ang pagkikag-ambit sa Malang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan na orasaha, gikan na ng adlaw o sa malabot o sa walay katapusan o mayong hapon kanatong tanan. God bless everyone. Salamat sa Ginoo, Exxon. Salamat sa Ginoo sa tanan nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa laing mga nasod, ampingan tas Ginoo o ang Ginoo mag-amping kanunay sa matagusan. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban sa tanan nga mga kabalayan nga nagasunod ninyo atong nga programa, ang Ginoo magapanalangin sa matagusan. Bisan pa man sa tanan nga nagashare ninyo atong nga programa, I declare blessing, I declare prosperity sa matagusan kamang kinabuhi. God bless you, Exxon.